This is about You. me, We. and our untapped potential. This is the huge upside. Long form stories from the streets of CGY to the context of the other side of the globe, streaming worldwide. Hi everyone, this is Mikhail. We've been on a hiatus. Taw-taw na po minawala sa inyong cellphone, but we're back here at the Apollo Room Studio. This episode, of course, is brought to you by the Apollo Room Studio. And of course, huge upside. I am him. Who is Mikhail? The guy, mong podcaster daw sa Cagayan. But I'm joined today by yours truly, mga I don't know, how would I describe you guys? Mga pinaka-elite yung mga dancers sa Cagayan. Oh. Check. Are we even going live? I don't even know. Yeah, I'm not we're even live, check. bro. We're live. Okay. So, allow me to introduce these motherfuckers. Yeah, Right. To my far left, maybe to the right of your screen na lang siguro, it's Xavi Racho of representing Ecstatic. The concept and ecstatic. Let's go. Let's go. And of course, akong wala. No other than KRWN Beats Yeah, of Kerwin ONE UP. B. You know what it is, Kerwin B. KRWN B. And first time pa tayo nag-meet. Yeah, bro. Oriel, how would you call yourself? Shady. Shady. Shady is the key. Shady. Oh, Shady. Yeah. No. Oh, Shady. Basta. Nay nagbunyag mo na. Oo. Nabasbasan. How long ago? 10 years ago. Wow. Okay, so you're rolling with that name 10 years ago. Kamo? Imong pangalan, inyong mga brand names. Ang Xavi kay third name na nako, Kurt John Xavier. So, shorten lang nako. Like mga 2 years ago, Xavi. Kay murag mas kay kung Kurt lang murag boring ito. Ibagay ra po no. Xavi. Savvy. Xavi. Yes, sir. Kerwin, sure na pangalan. Siyempre, you know, Kerwin B. KRWN B. What's up, My name. boys? Yeah. What's up? Sama, nagkaon na mo? Sponsor dito. So, by the Apit na ginamahuro to. baka naman. How'd you like this experience? Like, I have long removed myself. Magtaw-taw na po ko wala ka podcast nga live nga organic nga Lagi setup. makabantay mo, Miki. It's been a long time, man. First time binakakita nga murag atbangan kay ang kuan. Footage. I don't know, like you guys, is this your first time or what? I don't even know. Yeah, first time ba? Ako by first time na ako. It's kuan ba kanang Ngani pa gid cheap pagiging lugar. Speaking lugar ba? lahi kay sa feeling ba ngay nani bitaw. Pwede ram day magstustorya wala inom man bitaw. Yan, anong mag-inom mo? Nganong mag-inom. Pwede ram day ba? Lahi siya nga ano bitaw. Feeling mo. Wala nga feeling. Actually, kami ni Kerwin, for the longest time, have always entertained the idea nga mag-podcast with me. Way back pa atong 2020. Natungan na gid ba? Mo na gid siya. Totoo ba? And so happy nga met Oriel and of course, gagaw mo siguro to, no? Oh, paigi pareha mig apelyido. Last names. Racho. Racho. So, okay. Enough of this BS. Yeah. Okay, let's just chill. Let's hang out tonight. Dire sa Apollo Room, one and only Apollo Room Studios. I know you guys are elite level dancers. You're really good at your craft. Bisag unsa na mo batanon pa mo, but let's hit it right away. Day mo gusto ipagawa sa inyong gibati. Lakala Wala Shady. Wala lagi na ako wala na. Dili na maabot ana karon. Okay, cool. Yeah. So I have always entertained this thought nga dancers have always had the stage bitaw murag you guys are so graceful, and then is there something about a human being moving nga makaka-captivate og viewers and audience? So siguro in your most humble opinion na lang, like why you chose this field? Murag, would you consider this a career, a passion, or a hobby? Unsa man ni tripping lang? Siguro kanin sa pinaka first, dili jud nimo ibutang sa imong mind na mabot ka sa point na may mo siya ng career kay di siya mag-workout. Dapat mo lang siya nimo as fun kay ang sayo. Real shit. Yeah. Dancing is fun. Mao ra Should gid na siya. be. Mao ra gid na siya. Have you guys ever known anyone nga murag gi-career niya and then nag-down spiral dahil kay murag gi-career kayo? Oh, ako daghan. Labi na sa mga taga-ibang bansa. So you've been doing this for 10 years? More More than More that? than How many countries have you gone?
Wala pa pero this year hopefully. Yeah. Mura Ano nga nyo giuban ni si Oriel sa Thailand? Ay, lahi siya. It's different, Dili sa different, ecstatic. dapat na ako atong Thailand gid mo represent on Sorry, dili day pwede pirata day? Mo represent unta to siya sa hip-hop nga sa battle. hip-hop. Oo. Na 1v1 dito. Kaso lang kay naginon tayo willing nga mo sponsor sa kwatanan, tanan-tanan. Right. Pero ang thought nga kanang mas priority dito ang crew than kanang sa Okay. Kaysa 1v1. 1v1. So Why? mawala You don't have a crew? na ako'y crew pero wala mi na qualify kay wala pud mi na Right. nga mag-join ato. So ang kanang ending mura kog kaning moadto lang dito pero dili 100% nga ma-represent mo ang kaning Philippines kay tungod Right. kay niadto lang ka kay tungod ginay ni offer sa mo nga okay Dili. plitihan ti ka so dili mag-make sense ano ba. But titihan ka, Thailand. Like, you know how Lagi, that pero- insane that sounds? Like, a lot of people Oh, I know, would I know, kill I to know. be in your position. Dagan kay murag nakaingon sa kono. Unsa mo ka murag weak nga move mo itong. But, okay, because they don't know the context, di ba? Pero Yeah. ang sa akong thought yun, dapat dili ka may mong fake sa imong intentions. Yes. Yeah. Dapat Yes, kung sir. sa imong goal gid sa kaning sugod sa first dapat dili siya ma-change kay tungod na ini pang sulpot nga bisag unsa na kaning opportunity. So dapat Right. mo nga mag-focus sa imong karaan na gusto nga kaning Lakaw. matapos imong Staying career. true to the course. Yeah. 100. Kauker. Sayaw. Oh, ano naka... Pero dagan may kag-tripping, no? Dagan ko tripping mo. Wala ko kabalo. Kapangita pa ako kung Vlog, sakit ko ba. pagiga. Kahit pag Wala ko kabalo kayo. kanta. Pero siguro naagid sa music. Mao gina. Akong gusto nga mas palambo na ako. Pero ang galabaw, okay, usually, which you think has garnered more success at this moment? Ang Siguro sa sayaw. Kay nami na napakita sa mo akong sa mong grupo ana ba. Na nami na abot ka kaning goal na mo sa una pa which is wala pa nakuha. Pero na to wala lang nadayon. right. Mo nang Kailan na- mas karon mas paningkamutan na mo nga makuha na mo nga goal bitaw. Kay dili sa yun. Dili sa yun ba. Dagan gid kag maagian nga mga sa paadya. Trials. Gina-challenge mo self ba. Dili ra si mo apel pud sa grupo. Sa Ecstatic, you just both groups have received like ako napansin lang so I haven't wala kay na akong abangan ng Shady nga lakaw but for Ecstatic and One Up both of the groups recently went overseas to compete or Ang Oh, last na mo go kay sa Thailand mo to. Tapos mo ano gyap si ang uban ako kauban kay mag ano sila karon sa UK next month. ikaw ba? Sa UK. next level na Dili sila. ko kauban kay lisod Why? kay ang Kasi- kwarta. When reality Oh, hits. Right. Dako Okay, kaya okay. mutong sakit kay muning isa sa binasakit kay kanang kwarta kay diri sa Philippines ba. Right. Like kato. Yeah. Lami kay represent ang Philippines pero dili makaya kay tungod dako gid siya kayo na kwarta. No. Kailangan dadto pagawas. Okay, so nanong ni-enter pa ka ni kabulong di ka na. Dili matod pa ni Oriel murag fun sa Fun na lang yan. fun sa gid kanang ba? ingana patas wala gid nako na visualize pagid kayo sa una nga diri ingana gid padulong murag nag-go with the flow ra bitaw kon sa ang dagan sa sayaw na life na ako ingana so mo to. Knowing that nga murag bisod yung makuha og funding ani, do you think ang more kuan because dancing has always been around since forever sukad nakadungog ang tao og beat. Nagsugod na din siya murag I don't know nag-groove na din siya. But it's still a career at the same time is it oversaturated na po because you got like probably in one city like 1 million talented dancers. Tinod ba. What's if you're a dancer, if it's supposed to be a career, unsay dapat i-supplement ani the right may ka mo PR, may ka mo himog content, you should have the right connections, you should have the right network, mag-guest ka podcast sa YouTube site or sa man. Igo imo yel sa mong Dili ba kay sa na- field sa dancing bitaw. Natural la siya na mo kaning nay mga doors na kaning mo open kung Right. kung daghan kag ma-influence na tao dili lang sa kaning mga videos kundi kaning sa imong dance lang mismo anang pagwas kaning makita kanila kaning nay kaning mo hit sila nga murag kaning nay kaning something sa imong nga grabe ka fresh so Yeah. dito na magsugod so mag-connect na din na ala si ano ba secret gahi kay din gahi secret din mo na din to diyan na din magsugod Word of mouth. yes Yeah.
Kay ang dancing ba na ay kani real shit gini siya. Na yung mga Alright. dancers lang for the view kanang sa views lang Cloud. magsige sila gini upload cloud. pero ang dance nila is shit. I like this. Okay. Na si Shady, let's go. Time to shit on some Shady. pretenders Real out talk. there. Then Mga ako yung posers. mga tao pod na katong mga mentors na mo na di gid nimo makita nga mag-upload sa Facebook pero pag masayaw boom. Oh, But do you think it's a generational kind of thing? Kay, like, how old are you right now? 25. You're so young. 25 Sa'yo Yeah, savage. hapit ako mag-35. Young gyapon na eh. Young. At heart, Wala, at heart. wala pa. But 25, and you've been doing this for so long. How about the mentors though? I think the mentors you live in eras, bro. So I think the younger you get, like the more like technology you have, diba? And the ability to communicate what you do is getting easier and better and convenient na. Like, oh, nobody knew like Facebook Reels and TikTok or IG Reels was going to be a thing or katong I don't know, like Dub Smash, Musically. Daghan sa unang mga platform. When even you guys grew up with YouTube, di ba? Like who would have known nga ang format day sa video kadugayan kidili na Oh, landscape, inga na. mo portrait Inga na na. din. Pwede na. Which is makes it more easier for folks nga Mariana na din. Diretso na, di na Like nobody knew about this. Tinod. Nakaingan ka? Wala. Wala, suggest pa. Yeah, well I think that's why how old are your mentors, be? Static. Sila, mga karaan kuya, sa static mga sila Kuya Jan. OGs. Shout out yung mga kuya So, dyan. Hello, shout out shout kay Kuya out. Sagal, kay Kuya Jan, Yes, kay sir. Kuya Kirk, kay Kuya Al sa tanan karaan sa static, Kuya Pax, tanan na mga na-mentor. Tanan, So, tanan. swerte kay mi nga naka-mentor mig mga karaan kay Let's go. dili mi mo mold kung sa mi karon kun dili tungod sa mga Yeah. OGs. Yeah. Speaking about ecstatic, like ma-access ninyo ang comments, ba? Ma-access ba? Oh, Let's kita give a na shout out to comments, folks. Mag-shout out tag one by one, ba? Shout out daw kay Kuan. Ako na ko shout sige, out sige. the concept. Let's go. Let's go. Hello. Shout out Hello, kay guys. Julio Mendoza. Shout out. Shout out. Justin Badalio, Oh, shout out. Bads, ay bads. Kaya na daw. Let's Ay, go. bads. Kay Joff. Joff Ayo, shout out. Joff ba? Ayo is karaanan na siya nga dancer yapon diri sa Cagayan. Karaan na po na siya. Designer too. Shout out sa akong mama. Shout out kay Adventures. Absolutely. Adventures Vlogs. Shout out guys. Sa mama po niya Nadia. Excel, Brando. Tanan nga. Bulo na mo. Kinsa na mo. Yeah. We have to shout out kay salamat sa nagtan-aw. Thank you sa pag-watch Shout kayo. out 28 viewers oh. Oh, salamat Grabe. kayo. Kabalo mo 1 viewer amo average. So, muning tawag nga cloud chasing gining ang laro sa social media or like Sakto. because we need relevant folks to talk to kay dili man mi interesting nga mga human beings. So, di man ta chito sa Montino. Yeah, that's why we have like we need to leverage your connections. But anyway, like this form of genre would layo ra gid kay siya sa sayo-sayo but I think it's still an art form in a way. Marga man taga sayo-sayo sa atong mga thoughts. Sakto kay na. Thoughts. What is the kuan? What's unsay ka kuan nyo sa dancing pod like gapangitaon sa inyo lawas but at the same time like a lot of folks nga ilang interest in passion like for example mga sports is a different thing. Would you ang sports by bata nun pa ka muna gini mo prime. Yeah, and then mag 30 na ka, 40 na ka. Lagi po da. You're done, motherfucker. Ano eh ka. Kayang lawas ba? But dancing is not the case. Mas mumaayo maka mas tiguang do. Mas taga knowledge. Walay Baliktad. prime sa sayo. Oo. Walay prime. Walay prime. Sakto. So for how long you guys do you think you can do this? Siguro ako mga 50. 50 pa. Gusto na ako, basta yung pag ganing 15 ako, mubattle gam ko 1v1. Tawa lagi. 1v1. Akong dream na Grabe lang. Kasi ako kaning anak, makasayaw gyapon ako sa battle. Mas yung pag Kana, bay. That's the thing. Kana. diba? Shout out yung mga anak ko. Shout out kay Xavi. Shout out. Actually, akong anak, pare silang pangalan. Sabi. XAVI. Oh, S-A-V-I S-A-V-I. lang to So iya. siya kay Biter, siya kay X. Pag tawagon, lagi niyang anak, kapil kumulingi. Ay, sabi, ay, masaman pa. Tawa lagi. But Busy king so comments, that's oh. like around Busy king comments. 25 years from now. Diba? Like how old are you guys? Karon bata pa mga 24. So kami camera. Ako ang pinakabata. Sure eh. You guys look like 17. Ay, kana. Lamiyan. Lamiyan ko gana mo ginawa. Unsay night routines na to?
Lamos bugnaw tubig. Because I know for a fact nga you guys are you guys conscious as well sa the way you present yourselves and your looks? Like you really have to stand out because you're not only like your body's moving, you gotta complement that with aesthetic. Diba? No, aesthetic ba? Sakto. Aesthetic yun. Mo na may nakaroon ba? Muna na siya. So you gotta like know how to take care of yourselves. Like Lagi mental health kana. So karon nagsugod na ko ana. Mental health? Oo, ginaway. Kaning sa akong body gid mismo sa akong kanang sa food na akong Food? kanang take ana. naka-problema sa food. Like you look so good. Kuan lang. Walo ka. Oh, sa food lang gid. Food? Kay Ano akong magka- mga ka-batch ba nang ano na gid ng lawas kumbaga bukad na gid. Din ako na lang ang murag nabilin ngay nani. Ba? Oh, so And you're the last man standing. Baka napay six pack. Buang. Six packs. so mo na ang goal ba yun na ano gid ma-maintain na. Importante gid atong health. Yeah, that's very important because you always present yourselves, ba? Stage. Pero kung when did you guys realize nga kailangan mo magpapurma ni? Ano, ako sa una sugod pa lang ba kay sa teams kay importante ang Nani mga manoy nga gamusita ninyo pagtarong sa inyong panamit diyan? sa about sa ingana, ang kusog ingana kaysa kung isa ka grupo the concept like kanang ano sila kanang dapat presentable i-represent ang group like kung mo ano ka May theme, magdala sa inyong may theme like by hip hop atong theme. ay ang the concept akong katong nga grupo isa kay more on siya sa una ang ginatawag pa nila urban dance bitaw. Kana. Oh, tapos karon more on choreography team na ingana bitaw na open style ingana. So you have to still wear loose clothes. Nagaka-influensyan na ako ang uban sa kagrupo kay tungod napod ko'y ano sa hip hop bitaw ila Oriel. Okay. Oh, so loose ang clothes tapos na-influensyan ako ang the concept na loose. Mao na mo ginakaroon nga era. Loose. Oversized. So di po lingon nga nagsuot lang ka na hip hop dili man na. Yeah, it's hard to imagine like what ang association sa dance and hip hop pero mas makasayo ba kag hip hop karon sa any other music? Ikaw, Makasayaw man siguro. Kasayaw man. All music Tanan you man. can dance to. Tanan. Was probably like the lousiest music nga magdigid mo daw. Dubstep. Dubstep. Hate ka na ako ng dubstep na. But they throw that into you in competitions. Sayawin ni B. Oh, kaya gyapon Sa mga pero battles. pero kanang di na ako ma-digest Lahi ako gid siya. soul ba nga. Mura bitog alingasa, mura bitog kaning magkisi-kisi na lang ka kay mo Yeah. ang team sa music. So na mo specialty lugar. Ako. Kana. Na gid Everybody Sige na. like you know who you are like Oo. I di mo gini akong thing. Nga na sa Which is unsa man inyo ha? Ako abay basta ning pag nako ka sa battle ko na yung mag-play og music na ng Eminem, automatic na Eminem. na gid na. Instrumental o bahalag nagakanta? Balag nagakanta. Nga na gina. Sagon siya. Sagun Sagon sa music ni Ems. Una kong trip. Eminem gyapon? Unsa man na? Eminems. Ems. Ems in short. Oh, speaking about Eminem, shout out ni Easy Meal. Okay ka to. Okay, Grabe ka okay ka to. big kaya nga. And Represent ka sa I Pinas. didn't even know he fucking danced. Kabalo siya ba? Kabalo siya masayaw ba? He danced. Di ba kumbaga pag Pinoy bitaw ka, murag kabalo gid ta mo sayaw. Ano, Gid kanang dili gid tayo. I'm sorry bro, I can't relate. I can't move. Dili ba kanang sa real shit bitaw. Dili para sa ibang bansa gid ba na kanang pag moingon sila nga di sila kabalo sayaw kay murag gid sila giatay pero ang mga Pinoy kay pag dili kabalo sayaw kay kumo mo lagi. Kabalo. bro. Iyan na nato kay Dio. Trust me, Kita rin man. niyo ba nga magsampol ba. These guys will dance off later. But growing up, no. Shit. Maulaw kay na ba yun? Napasiraon ito kakapa na sa tingi. Wala kay masayaw ba? Wa gid ba? Like I hate to say it, but like what you talents dancing, I can't even move. I literally move Alagi, awkward gyud ako movement. Oh, pero kanina kay punta na Sa sa pag-remedyo na. pag mo yun like kaning dance unsa day ang musulod si mo kani ang musulod sa mo na basta sayaw. I like this. Moving. Kani Moving to the music. simple na foundation sa sayaw. Bop. Mao na ni. Bop. Ba, pwede Mao na. na ni. That's it. Bisa bang I can TikTok go ka? to I can roll to any yes. club. Oo. Ano na tayo? Nanood, gasayaw na. Wala na Mao na siya. siya ang Sayaw na, pinaka ugat nga foundation sa sayaw bay kana ra gid. Okay, give me some tips, ba? How do I dili ko or mo anang dili coordinated ako motor movement yun. Like awkward kayo, dili konektado ako ang lower body, akong core, akong upper body. So murag mailiwit ang one or two. Dili So sila mag-guide. sa mga basic. Ang ako bitaw ano gaw, ang thoughts na ko anak kay
ang dance ba kaya na sa to bay if na music bitaw. Like ikaw kung magminaw kag music, Kana ikaw. makaana ba ya? Kana kay. So mura na kag sayo tas kana bitong coordination na nasa training na din na. Di ana mag-follow. Nga so Makes sense. para sa ko everyone can dance ba kay pag na music mo bop Bop, magyud magyud, no? kana magyud. But why so folks like people are natural with it? I am not, bro. Really by digid by. Nagi na. I really tried at it. Mga barkada Nagi, na ako may ba mga dancer gids labay mga kay mga kay mga lawas ya homo kay pro shit yaw guy. Lawas. I just feel like it's not my field of expertise, but it's fun nga i-dive in ang thoughts sa dancers because I know a lot of dancers are really creative up here and after their dancing career or when they think na marag time na mo stop og dancing pero they're really good at other pursuits like I know a lot of dancers nga mga designer na karon creatives Nang mag-ano ba, sa tawag na, Graffiti. graffiti Master kayo sila. so na you really have to be creative up here to be a Yes. dancer. Para sa ko bay Tattoo artist. Example, Kana. isa si Russell. Russell used to be a dancer. Then Oo, may kato. kay siya mo tattoo. tapos Dancer. tas unsa tawag na kana bitong mabalhin pud sa ang pag-grow nimo sa dance bitaw kay mo appeal man imong creativity. Tapos kung unsay mong ginapangita sa imong heart example sa Kualanggaw kay ganahan gid ko og mga kanang dance films go by. Right. Tapos kana mura bitaw na Sige to kay Tatum gani Magic Mike. like, I mean kana bitaw part two, mga dance films bitaw tapos muna ang creativity na ako gatry ko gimo, gatry ko ngana. Right. So mabalin to bitaw gaw dili lang. So dagan kay tabang bitaw ang sayaw. So nagpadako siya sa akong creativity ngana. Tapos ma-apply na ako sa lain Sa line, forms. Ana tapos mag-make music, make ana Daghan. kana. Dagan Kani, siya, kani, dagan example. siya bay. Kerwin, relax ka. Laksa tayo ang boss. Ay, more relax ka win no kay dagan ka outlet ba? Nagid ba? Bob, travel vlog lang da yun. Siguro mag-vlog pa-relax pa lang, relax. Yeah, I find the people who are most creative are relax and chill. Like, dagan sila outlet, no? Nag-out. Imagine na ninyo, if wala mo naka-discover og dancing ba? Mugid. Bitaw. Katong imong giingon go ba nga. Di na ko imagine ako. Oh, di self-made, imagine, walang mamatay. sayaw, bay. Mamatay siguro ko ba? Unsa sigar ka? Dati ba ko wala ko nagsayaw kay ano ko, nagdig ko sa martial arts. Karate. Ayo. Speaking niya, katana daw. I mean, kailangan ba gyapon nag Ako siya liksik-liksik tabang nga- bay, dili lang sa imong moves kundi sa imong disiplina bay. Oh, for sure. Gamit kay siya sa sayaw kay Which sila similarity. which discipline daw unsang martial art? ano, Taekwondo or MMA? halos man tanan bay. Halos man tanan. Try nimo or ay kanang gusto nimo tripan ba? Akong tripan ako siguro bago karon kay kanang jiu-jitsu bay. Oh, dagan ki gunahan mo enter og jiu-jitsu ba? Choy man siya bay, gamit gid siya nimo sa kanang reality bitaw Reality. gid na. Self-defense mo. Oo, gamit gid siya bay. Almost everybody's gonna diving sa jiu-jitsu. Ganan kog Muay Thai bay. Muay Thai. Muay Thai, oh. bay. Card. Insane Pero cardio. boxing gid ba? Oh, Ayos yung boxing. pinakadali. Mura ba gyapon ko gasayos boxing, di ba? Oh, Gagamit mo yan mo samot na sa imong footwork. Footwork. Kana. Nabay po na sa training. Og simong hangin. Oo na siya. Simong hangin mismo. Kay pagsayaw ba? Cardio. Oh, grabe Oh, ka. Ako na ilan po yung mga boxidor ba, gabi ka kondisyon. Grabe. Gabi. gid. Core, Disiplina ka na sila ba? Kana sila mga tao. ang dancer ready, they discipline natin. Disiplina yapon. Oh. Siyempre, Nagyapoy nagyapon na. dili. Ay na yuban. Pero Nagyapoy dili. siyempre. I spoke to recent si Konsehal ba? Si Konsehal Bitok-Bitok. Dancer may pud siya sa una, di ba? Sa una. Oo, naka-istorya to siya kung dito event sa ano. Sa to, Ampe. Sa Ampi. Yeah, I was there. Kita ko sa inyo. Ay, di na, di ka dito. Naka-pink na Oh. Yeah, I saw that. Purple, purple. Purple. Going back to what you said nga, marag, bahala pag way off cam, dapat banat yapon kay you guys don't know who's watching and then makakuha din mga opportunities. And that's what I think mutong na discover siya not for yes, he's a good dancer pero discover din siya that he has also other talents like kabalo siya ma-host, kabalo din siya mag-radio nga DJ, na discover din siya sa ABS-CBN after that. Kato. So like do you like ang I kato like ba magdagan niya yung doors ma open sa dancing. So like talk about your recent nga mga opportunities nga na kanyo na score ninyo sa pagsayaw. Opportunities. Oh.
Ikaw unsa mo care? To sa one up ninyo. How did you guys end up katong nakakuha mo nag-audition mo ato? Wala, ako na to siya. Sila Nag-compete gid mi ato, na-appeal gid mi ato. So nag-register mo, nagbayad Oh, mo. bayad. Kailangan gid How kang much was bayad it? ba? Kuan man to 350 per head to ba? Oh, Dili to per group, per head to siya. group Kay kato nga yung competition kay sa tanan Mindanao sa to. whole Philippines, nationwide. Pag makuha ka to, Ikaw na mo represent gid sa Philippines sa Australia. Pon. Per head din. Per head to siya. Pila mo kabukad do? Kuan mi ato 12 12 sila. 12 mi ato. 12. Then asa mo na mo gidala do? Dito sa sa Davao City Recreational Center nga gym. Champion champion ano? Kuan mi ato third place. Third place mi ato. Pero naka-garner na mo og spot. Yes. Sa Oh, Sa spot na may finals. spot. Gipilian man mi gipapili mi ato. Sa Australia or Singapore. Ito na free na din. Free Sa inyo. free own ginabay I mean pag ato din sa sa venue. oh, di no. Sa event. Sa Australia, Singapore. Wala. Inyo ako ginabay own pocket. Lisod kay bay, lisod kayo. Muna nga dancing. Munang is lisod. That's life. Wala gid siya opportunities. Hindi dili pare sa sports. Kailangan gini mo haguan Sa ba? basketball wala. grind yapon siya ba? Hustle. Kay bay wala gid bay. Sambag ma, tagay suglit na mami. Biyabe. Biyabe na. Diya ginabay. Utang na. Kailangan ka mangita kumagi bay. Unsa bisag buhaton gini mo tanan para lang makadto ka dito ana gina. Legit ka na ba? Legit yun. Antod ka. Kato apil yapon sa ecstatic wag yapoy style. Oh, nagasto gyud. Like Personal ano, yapon. oh, personal. Tapos ano lang din kanang basta ganagaw solicit. Oh kana so. Ba, marmoga market ba? ko nagliga ba film. Tapos So, makita for- dayon Tanan kaning competitions diri sa Pilipinas, dili gid free para sa ibang bansa. Solicit is the key. business gyapon na. Solicit yun. Sa GCash. Actually, pwede man kita mag-kuan na rin. Butang yung comment yung GCash diya ba? Mo ba? Pwede ba agad? Para sa inyo ano. Unsa man kaning Sige. Butang diya. Come on. Australia. Come on. Nadlo ko sinay mag-text meet siya. Kaniya Pwede. tawag ka na nakalimot. I mean like if kay ang ato mo gigamit nga streaming by Facebook, ni siya. tama. So I don't Kita know sa tanan. I don't know how nga ma-layer nako sa above sa screen ang GCash number kay kung tuon na first nga mga live streams namo Malier man na kanang OBS man di ba? dini OBS direct dini rekta na ni direct siya. Sorry ko bulog OBS ba. Rekta na ni siya nga kan kay katong StreamYard pod maka place ka Oh, og mga text. place ko kakita ko abantay ka na. Pwede ninyo ibutang sa comments ipin lang din nato. Pagkanta ni. So mananawagan me. Sa mga to ibutang dire. Ay so Ano one sa day. ano go? Ulo mo kayo ah. Ito day guys sa mga wala di kabalubay ang ONE UP CDO mo compete mi sa Singapore. Singapore karong Yeah, January let's go. sa 26 to 28. 3 days. 3 days. So ang among gibuhat karon bay wala gid mi nagsolicit karon as in Wala zero pa. gid. Wala Dili gid, mi wala nagsolicit. Yan Di na naman. mi expect bay nga nagimutabang sa mo. More Basta mo na ninyo. wala bay gi-ready na gid na mo Ay mag-ipon na mo. o nga mo na gid ning reality Personal bay. na personal. Reality Oh, na ana di gid ba? nga Ba? wala Na nag-comment to, na nag-send ng stars. So ba? guys. Wala. So mo I don't bay know. mo compete mi karong January Yeah. and among dala ang CDO. Philippines. So, ang Philippines, especially gid ang CDO, ana. So Let's go. Origin, yeah. kung trip ninyo nga tabangan na ninyo, so magbutang si KRWN og GCash number diya. Yes. Yeah, place it there, bro. Sa GCash. I mean, that's the least we can do para, you know. Anyway, listen, friends, kanang tanaw diya, we're not gaining anything from this episode. Wala lang kanang chill, gusto lang mag-chill. But pero na brought into kuan man siya, na topic man siya and muging siya, that's always like one of the existing challenges of any craft kanang pag-solicit. Bahala pag basta ginang illegal lang kanang mga barangay binarangay. Nagya po no. O pa-solicit gina manuktok sa inyong portahan. Yung jersey lang. But that's good because you know why? Mahasa man sila rejection. Sakto gid na ba? Rejection. So that's life. Rejection. Na ano na naman dati, na try na gid na mo nga mag-solicit gid nga murag magpakaluoy na gid ba. Kiwa nag-like choice ba? Wala O, murag. dili mo try o kanang sample og dayo sa atubangan. Pwede sa pag mo sample ka ba mo ra gyapon. Po nag door to door mga silingan na po. Door to door na masko pa mi sa una, mga yana na Ba? mga ano ba, mga movement, trip, masko ana. Manaygon nga mo sayaw. O magbasking ana. O ka na basking. Wala gyapon ni effect. Nani basking na hitabo nga sa dance sa CDO? Naman. Katong Katong bring last him out. nga nagpa-event ka na Na-event na mo. Mo nagplastar ato. sa Divisoria.
Ay, busking na ito. Yes, basking ko siya. sir. Di dito competition, Kurt? Competition siya din. Ang last part kay basking. ba yun? Busking na dayon. Mapin Daw ba bipil. niya akong comment? Di mapin Na ba? ako, nag-ROI rapod. Oh, nakakuha siya ba May mga pero di siya kaya generous Kailangan ni mo mag- ipin ba? Oh. Kanya akong gi-comment. Dako mo nakuha to bay. Dako Okay, mo hold up. How do I pin this? Ipinsa na mo, friends. Dito na ni mo ma-operate sa ano. Maka-access mo sir kung Facebook, diri ba? Ay, stories mo di. Yo. So shoutout day bay sa mga Ay, mag-shoutout sa Ay, tayo. shoutout sa Dagan mga- kayo, nag-wonder kay yung comment to. Jack, ganina ta kagasaba bay pero nakita tika. Kabalo na may ana kay. Jack niyang time Let's ay shoutout go. ka namo Jack and the Beanstalk. Yes, Swayan, Steve, Jackie. Uy, Martel, shoutout day sa papa. Dale Anthony. Shout out. Oy, Dale. Shout out, Dale. That's what's up. Grabe yun na siya badge number 1 no. Grabe Yo, boy. walang Shoutout tayo kay Real Tiben. So Yo, guys, what's up? sa Uy, aking Steven, mga let's viewers He's ba, watching. naglantaw naman mo, like na lang po mo sa page. Like mo sa page, share din. Oy, Sige. Ay, salamat. sa muglaw sila diya. Matik na na. Matik Click na. na ng like button diya. Dagan kayo. Ah, tara, napin na ka na. Napin na. Nice. Let's go. Guys, we just recently pinned number ni Kerwin and of course, masaligan man si Kerwin. Yes, it is. He won't run away with your money. But Sa pag ipakita no. Yes guys, tapos pwede po mo mag-check sa mong page by ONE UP CDO. Oh, Makita pwede. ninyo dito ang Let's go. mga movements na mo. galawang dancers. But quick question sa inyo no? Like if you guys are not dancing then say kinabuhi sa dancer off dancing kanang wala mo gasayaw. Damn. Wala ka ng Ako kay content. Kwan, busy sa family, especially sa akong anak. Mura gid. Ba? As hindi ko mulakaw og balay kung wala sayo. Ug di ko galakaw kung Wag ilakaw. Panggatas for the milk. Let's go. mo gid to. So pag wala ko sayo, naragi ko sa balay as in. Naragi sa Ba? balay. So full-time gig na ginapagsayaw? Oh. Damn. Tsada. So mura siya ano ba dancing pay. Mo na gid ang gabayad sa bills. It should be. Kasi pay the Yes. bills. Truth. Yes. Na-consider ninyo yung ganak gyapon? Sako karon sa akong status dili pa ba? Dili pa. So considering options, playing around with Oo. options. Yeah. School, pag-graduate. Manifest na Kurt. Manifest. Yes. Manifest kit. Pareho ko kang Oriel. Lagi. Saka dancing pay to bills na ba? Si Kerwin, kay mabuhi raman mo maligag beats. Dili pod kay dili pod lalim bay. Dili, no? Kailangan giga masteron niyo imong craft para siyempre mga tao duol si mo. Dol. Kay wala ba nana diri. Then feel na ko ba mag-swerte ra pod. Swerte. Tinood na ba? Kay dagan man kay nakamaster silang craft pero wala gyud Wala nakita ba. Ba, mura grabe ka Sa plano questionable gina ba? sa universe mo. Bitaw bay, bitaw bay. Nabe Sa mga universe gifted, mo, kay nabe ito, mga eh. gifted na mga Lalo. tao ano ba. Kani. Oh, Oh. Kani. Ay, kani. Do you have any idea, you guys are so young, nga, you guys, like, motherfuckers out there would kill to have your kind of traction. I've seen your pages. Shit. Di ba? Dagan mga dancers galaway sa inyong kwan eh. Like, nobody gets the opportunity to sayaw, then like, everybody, like, you know, adores, like, every content you put out. So, kinda, like, you have the phone. I think like you really, for me, this is my opinion. A lot of people are leaning to this now. Everybody, iPhone, yeah. not the iPhone, device. Like from creatives to business people to services. Taran. Kanina ba- We all know that. Kanina gid Nagi laro. dira gid. Wala cellphone, wala. So there's no excuse. Ba. sakto. Ay, there's no excuse. I've seen a lot of folks now like fucking lousy, untalented people, but they, baga lang gits like dagway, and then they blew up. Grabe, ambak. They Grabe, didn't mga care. nana. Like a lot of folks in kanang early adopters sa mga platforms, like you know, like everybody katong pag 2020, everybody nakatutok sa cellphone. So a lot of people blew up that time. Right. Reels, O kana. TikTok. Wala na karon. Sa TikTok lang kadila ka pwede makabutang og GCash. Oh, bawal din. Tso kanila kuan. Terminate nila Bawal, yung video. bawal, gid. Bawal. Shutdown nila yung video. Di sila ganahan yung mag-solicit ka dito. Nali na ba? But on Facebook you can. Ano to isa ka tong dito ka mag sa platform sa to? Ang ginagamit sa mga artist. OnlyFans? Hey, naman na. Ay, naman Kanang ang ginagamit sa mga OnlyFans. artista karon ba? Kumo? Mo ba to?
Kumu. Oo, kana pod. Ayun, kato. Pero makwarta sila. Oo, kato. Dagan kay moderators di abay. Daggan oy. Lagi. Di ko ganahan diya kay Ako pod. nakatry na ka. Dili kana makita na ko sa mga tao na mogamit mo. Yeah, a lot of moderators and paborgi siya sa kuan ba yung mga I know I shit on it kaya wala man ko na successful to, that's why. But I mean you gotta find the platform that works for you though. Mao gid sakto. Pangitaw nimo kung asa comfortable natin nga na ano ba. Para dito expose na sa imong mga craft ito. Yeah. Pero lahi gid ang dito bay. Asa. Lahi gitong katong imong nagingon lahi gito. OnlyFans. Dili. I will not be surprised there will come a day that it's going to be an open platform nga dili lang for adult industry nga mga folks. Kaya naman yung mga artista po mga celebrities influencers mo ato dato iguro gid sila magtindog. Pa kanang uso sa TikTok bitaw nga mag action. Yeah, they actually do it there. Yes, sir. Ang kama good case is sometimes mo close up na itong mga ideas mo like ay kuha na ba pang mura man na porno. Ano gid? Okay nang matatak sa tao. At initially. Kakadugayan na kay ingon sila sa TikTok rin pang 14 years old wala nang gasayo-sayo. Tanan tao na na TikTok. Yes, Yes, sir. Diba? Nagid ba naka-face gid bisag bata ba yun? Master na kayo. At tanan. Everybody will be on each platform. I don't know unsay next pa wala ko kabalon sa pero ang Dagan ba bay? hot Grabe karon ang gid. technology karon. Oh, so Upgrade. the idea nga more kana bitong sa funding kani muna ni siya like Oh. kanda jid bay jid mo mubanat bay kabuhaton naman ninyo actually Oh, mo na ni. pero kablo naman sa itubag Mo na gid na. Katong gingon nimo ganina. oh gabuhaton naman ninyo pero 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 unsa man you guys know unsaon. Na may ya. dili unsaon gabuhaton na ninyo pero Unsa may pero. kulang Oh. Ba. Kulang pa sa. kulang Kulang pagpuga ba? oh kay ang sa TikTok by minimum 4 times a day. GI. 4 times a day. So sa Instagram, kumahin mo 4 times a day. Magi. FB Reels, kumahin mo 4 times a day. YouTube Shorts, 4 times a day. Every day, pag ina, all Content. platforms. Na gani uban nga gabuhat is like video ready na nabay dagan pa kay content. Nanay Kanang tigom na ba naka ayan ang upload na bitaw. Oh, depende na sa inyong Ano attack. pero nga nang wala makalaging ganun akir. No pwede din na yan. Pwede na, Ang pwede na, katsada sabi. lang kay, na naman mo existing nga, kuhaan ka nang gaabang sa inyo. So anytime nga put out mo, wala na ba eh. Lagi ba? Support na ng mga tao dito. Itong plano. Dagan ang mga natin, amigas ni na yun. Moyel ba? Itong plano ni Moyel ba post mga Videos. session ano na ba? Ginawork Execute na ba? mo karon. May ginawag na maroon. Ayun, dapat siya. Dapat dali siya himuon para sa inyo. Ayun, paglisod-lisod. Okay. Matong raw na lang. Raw. Ro kana. Kung mo yan yun, tripod. Ay, di ba tripod mo pirme? Dili gyud. Butang na namo diraw tas nay aqua flask. Sandigan na, sandigan. Sandigan na. Sandi. Ano lang? Legit Or, yan. para sure yun, di ba schedule posting itong iyon mo? Mm. Igani, 1 hour ka magsayawa, tanan hits sa IG Reel, sa TikTok, unsay tanan, sayawan na ninyo. 30 seconds each, sa usa ka oras bay, naana kay Putol, oh. good for 2 weeks. Ba. Chop, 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 Katong katong ano ba? Katong sikat bitaw karon sa TikTok katong kami nag-create ano. Kabantay ka na. Yo, basad. Kabantay ka na. Come on, nagpabutuan na. Kami nag-create. Yo, asa mo na One libuto up bay? CDO na ba ang naging Asa Pero na libuto? nanay nagamit na ng music una pero sayaw ba to? Come on, nagdi. Sayaw ba to? Pero Yeah, wala so guys- sa boom ba? So guys, sa mga wala di kabalo ba? What the trending nga hell? na. Ang trending nga na ba? Maria Carey ba? Ang One Up CDO Touch My Body ba to? Oh. Touch my body. Kinsay nakabalo nga kamo gidana? Aside Kami. sa Kami lang miso. ako ra inyong giingnan kinsa pa? Actually wala gyud Wala gyud man na What the fuck? Pila to ka So views? shout out Check na kay to. Kel sa pag-ingon nga Damn. nga magimo mi. Oh, sa isa ka kauban na mo. Oh, siya kauban siya nag-open nga. Siya nag-open. Tapos Tapos kini himuon nga kuan bay. nabuhatan din So namo din. One Up CDO nag You want Di man. dagan na din dagan. Dagan kay views sa tugot Boy. to sa Gabi bay. Mao gani. TikTok. Mao gani. What the fuck?
And then why are you not doing it? Oy, gayon mo ko sa akong TikTok account. Gayon mo Okay. Gayon mo ko. Boom to ba yun? Boom. Sundan po to na mo isa ka video. Ay, isa ka music yapon mga Maria Carey. Tanan. Actually, kani sila, yan na slap, pero wata ka balo, naka-alt account na ni sila sa kawan. Araw, Hindi sila magsabakin sa sila. 6.2 million views. What the fuck? 6.2. Sila na. Oh yeah, Mark, I think napansin ko ni. Oh. Dagang gina-comment na ni ba yung mga international Ay, sa Gaston Park, you know? sa Gaston Park. Oh. Sumuni siyang OG. Kami ang nagpa-boom ani. Ay, di siya nagpa-boom ka ng gibuhat na murag tripping lang ba? When siya na trending? March? Ay, April pa? April 20. Wow. Na-post ni. So, Touch My Body nga trend, guys. ONE UP CDO ang nagpabutuan na. Yes, sir. Kaya sila pa rin, lagi mga alutanan ba mga cream. Kada komentar na. Kasagara, ga-comment ba yung mga itom ba mga babae. Oh, mga black. Mga black people. So, you heard it here first sa Huge Upside. Naabot pa gini sa mga news ba na mga news nga gaalala yun sila. Mga newscasters na Newscaster. upload. Ang pinaka-impact is niabot kay Maria Carey. Mismo nga siya. And siya na ni Buhat. Did she nag- personally hit you guys up? tinuod na ba Nag-DM siya sa inyo? Wala naman It's time to give these brothers their flowers, folks. See, kaya mo din na natos Cagayan de ay. Gani. Maria Carey ba pero wala niya gisayang ang anak. Ato rin ang background pero kasi sayo rin siya. So how many on an average mo ganig tripping? Mga kwan. Karon kay consistent na sila. Oh, consistent na sakto. Kay kinakatilaw naman mo. Grabe. Sundan pa na mag-isa ba Diba? Dapat 100k rapod siya. Uy, asa ka mo ko? Everybody would kill for 100K, man. Okay, 182. By, listen, okay, alright. Muna akong gi-preparan. So, ganyan niya, I like this kinang camera diri. Purpose tani. So, sa una bay, kung walay camera karon, din gay ganita, ga-chill na ta, ga-hangout na ta. Mo. So, right now, the world, the technology, available technology has given us the ability to communicate at scale. So, kaninga power by, sa una, only countries have this. Governments have this power. Oh, sakto. Karon, one human being can do this. So we are given the opportunity to communicate who we are, what we do, the services we offer, our passion, our craft, our business, or whatever shit kung say tripping nato at scale pag ina. Ba? Hindi na pasikat so. So like you know guys, I mean, kabalo naman magiging mo ani. So, kabalo magitaon sa ability nato with the technology we have. Companies, like major companies, would kill to have that kind of traction. Coca-Cola Endorse. or I don't know, whatever brand, magbutan lang sila brand placement lang na Coca-Cola nga bottle ladto. Dre, Daog na butang kay lang. sila adto. Siya kanyo? They would kill to have. You know how much money they spend they flush down the toilet to get that kind of traction? Marketing and branding nilang budget is billions. Sakto. And we're just doing it for free and then like nobody's even giving you guys flowers, di ba? Sakto. You know? Time to give you your flowers. Congrats, boys. I'm so proud. Yeah, By naka-create mo ka ng culture trend ba? Damn. Bisabak yung comment to. Uy, 27 views. What's up? Thank you guys sa inyo guys. Basing wala sila kakita sa pinned nga comment to ba? Gipin niya comment. Nakabito ba Basin, Mas hindi. Gusto mo nga nakakita. turo na. Lagi nag-up dere. Nanay nag-send. Wala man. Mabalaan man Wala na. na. Pop up. Yeah, di na ta mamugos. Naragon ninyo Wala good. gud. Depende rin good. Yeah. Naragon ninyo. Okay. Is that the reason why usapon na sa mga concerns ninyo ang funding and budgeting? Sakto. So, reason why you came here in the first place, or like what did you guys really want to talk about? Like, Diri. Yung main purpose kita na yeah, I mean, chill. Yung podcast po. lagi po. But, Ikaw yan lang sa mong gusto i-speed out. Ikaw. Sige. Diri sa kasay mo na. Ano ba? Ganid. Kaya syempre. Ako ba'y ano lang, ay legit ba'y katong nag-communicate tagaw Yeah. tapos about ani. Kay ang ako rag yung murag nasa mind go is kana bitaw tawag niya. Anong movement bitaw sa hip hop na sayaw. wala ba day? Naaman gaw pero gusto na ko like kanang pareha sa ano ba sa social media like maano gyud
mo spread Mo yun na expose yun ba? mo spread nga ingani ang movement sa CDO. Salamat kay hinunduban man ninyo. Yung mga uncle. Magid. Mo na to siya ba gusto ang na to storya labinag na si Oriel kay. Yeah. Kay para sa ako go nay OG yun na sila kuya na sa ecstatic. Yeah. Pero para sa ako na isa pod ayo pagkiligan ni gawa. Nakalagi. Pero isa legit ni gaw. Isa ni sa kanang inspiration bitaw sa akong Ngasa ka sa rin. akong lane bitaw sa pag sa battle kay si Oriel ba kay siya kanang kato example to ato sa Manila na to gaw. To sa Manila. Motong gaw siya isa ga push bitaw sa kuwa dito so kato dili unta kay kumadto adtong Manila kay ang budget ba. Yeah. Pero kato nag-push siya sa ako bay anak ko. Sige bay try na ako balag walay Tagaan mo siya budget, Yel? Yeah, ako Wala. siyang gitagaan ako siya words of wisdom. Words of wisdom. wisdom. Motivation. More than budget. Okay, kuan man good. Ang kato nga time si Kurt kay grabe ka, murag negative kay ba. Sige siya ana nga Down. kulang ako karten mo ni mga shit doon niya. Dinyan ako siya na hantod ka no sa pa man ka magrason ana para moadto ka. Muna bay tas kato nga seed bay na plant rin na yung flowers din. Tas mo din to. Kano go. saan 2 years ago? Dili. Last year. Last year. Oh, Last mutong December? December. Tas mo din to gaw nga Pila murag edad ni mo, Kurt? Sir, nakalimot ko. 23. 23. So ano ko adto. Tapos katugaw And kanang dancing's your main gig? Oh. Wala di ka ni sukad og 9 to 5? naay mga side hustle, mga on-call bitaw na mga trabaho. So, naggrabe kag side hustle ato para lang maka-ipon? Tapos tabangan ko sa akong family. Tapos So, grabe akong focus sa iya gid ni mularga siya. Tapos nagpa-solicit ko, tapos na sa ingana sa mga na-reach na mga people ba nakatag sila. Motong gipad to dito tapos How easy was it to solicit? na ay ang ako kay ano gyud legit ni na ay advantage gamay lang sa kuha. Yeah. Kay tungod sa ecstatic food Okay. kay tungod kay pag market bidaw nila sa kuha sa sa handud karon like kana sa mga classes ana tapos nami mga estudyante. Alright. Yeah, na ila na spread ang word tapos sa uban pa bud ingana gyud ang dagan sa sayaw diri para sa ko like kanang ang spread bitaw sa word sa imong reputation ingana. So kato dili siya grabe kalisod. Right. Lisod lang kay namang Dili lang Match lang, match. gamay lang. Kay naay mga kanang example mama i-shoutout lang nako. Tapos katong mga mama sa akong mga estudyante naghatag. Ug nga na so grabe bay lamia kay adto sa Lanay mong heart. lanay yung heart. Sigang kalayo ba? Bugutan, sigag yung kalayo. Pag adto na ko dito, nga na, tas plus, pataban man ni Oriel og words of wisdom. Ay, Tapos, samot. kaloy sa universe kay mo to, champion din na dito. First time na ako. Oh, you won? First time na ako sa Against? Manila. First battle niya sa Manila din champion siya. Like how many did you battle to get to? Nagdan kay sila 50 ato. kapin ko ba? 50? So kay ang story manggudani bro sa history gid sa CDO pagabot sa battle Yeah. kanang 1v1 wala kay gasulong. Sukad sa una ako ra gid ang sige Sulong. push siya sulong. Tapos dagan pa kay mga tao nga murag ano masulong man ka nga layo na kay murag behind na kay Ubos ka na nga kayo, sa movement sa Manila. So akong gipakita nga dilo Nagsugod Upsal na. Relax lang. Kaya. Na. Tapos niabot sa point na katong turned up bali ang katong event big event to siya kay Yeah. mga taga Singapore sa manawag atong nga Event. karing time. So dagan kay me diri sa Mindanao nga moadto. Ako kay mag-judge ko dito din sila Yeah. din tanan kay join. So first time to bay nga nakoy kasabay sa event nga dagan kay mi taga CDO then napoy lain sa Mindanao sa battle lang sa hip hop. Yeah. Then ang naitabo dito, ang yang nakontra sa finals, taga Cagayan na Cagayan. gyapon. What the? Tulo Mo to ka si po. Jack, mo to si Jack tong saba kay diri nga nag-comment nga i-shout out ko. Mo to siya. Mo yang kontra, then ang nag-champion sa 2v2 na isa taga Manila, then kato ning isa Mindanao. taga Tagum. Tagum. So, So ang ano? tapos mo represent ni sila Singapore. si Kurt sa turn up finals. Singapore. Siya ang representative sa When is this? wala pa yung final date pero katong Manislat. champion. Ito man, ibutang na po natin mong puli na po. Gcash na po. next episode nakikanisa to. Pwede. Pwede. So mo tong reason nga nakuha na mo mga taga Singapore mo Right. Mm. Kay That's the curious bridge. sila sa nga dong
choy kay mi manayaw din. Yeah, si Dion sa Nay something ba? Nay something bitaw diri? Nay certain brand ang Cagayan dancers or the way mo dala siyang selves or nay signature move ang Cagayanon? Or Naagid. Masturya gid ko. swag or Di ba masturya ko bay bala na ng mga ubang lugar diya. CDO gid ang gay bay. CDO gid ang let's gay. go. Word, bro. CGY reppin right there. Butang to caption 088. ko bas hindi sila kabalo Bisaya. CDO gid bay bala mo gyud siya nangingon. I like the Kadlukan. bravado, man. The confidence is there. Like Yes, sir. mura ginato ang puhunan. Dagan pud kay ginaingon nga kadukan lagi daw ang CDO. Really? Yeah. Pagabot sa dance crew kana 1v1. And look, if you don't communicate these things, who the fuck will know? Mogid. Ba- Mogid. You really have to communicate these things. Pero mo naman nakita naman nila. On this podcast, of course. Yes. So diri na ninyo natunggan. I mean, like, you can also scale that message. Kay you have TikTok and you have Yes, IG Reels. social media. You can go live. Kani siya, kung ano gini, ang purpose saya kung pananaw sa kaninga podcast kay gyud ni siya matabang sa inyo. Initially, kung ano lang siya kanang pampagawas lag, gibati. That's it. Express lang gud. Wa gyud mo makuha ani like traction or whatever. Kuan lang, the idea lang nga naka-experience mo podcast ana. Dili ikaw na makuha legit. Oh, Para sa ko lang like Dili kanang ba'y- sada ning Nay, nakuha platform ko kay ang ano na to ang atong friendship. Oh. yeah. Relations. Wala. Friendship. Sakto. Connection. Connection. So Friendship, kana connection. connections. ay nakatungtong ta sa Apollo. Si Sir. Yes, sir. Shout out sa Apollo Room. Shout out. Apollo Room Studios. Room Studios. Lagi nakalimot kog shoutout mo. But I'm the fucking lousiest guy to itugunan nimo i-shoutout. Kaya malimton ko mga tao sa comment section ba. Mogid. Ala dagad biya kay sila. Lagi dagan pud kay sila. I mean, and these are your folks anyway. Yes. Soon to be like so. Balik-balik mo dali no. Jet. Balik mo diri. Ba? Ikaw, Kerr. So kana. Kasi yung Sige ta ko punta. nakadiri unsa imong gusto i-open ba? Oh, yeah. Kuan lang. Mong gusto i-open. Sa hawa lang is kung about sa music is kuan lang gid. Share. Create lang gid kung unsa gid ka. Pakita nimo unsa ka diya nga field. So ikaw ang pinaka kuano wala problema sa inyo to. Chill ra gid kay ko. Chill na kayo. Chill rin topic. Chill. Wala ko hate sa tanan ba. I like that. Ako lang go with the flow and do your thing. Do your thing. Thing man. Do you think Wala. 21? Ako na pagkatao wala. Simple ra ba. Ba? Kung unsa ka sabayan. First na to kita no sa Nazareth. Nazareth Oo. ilaksa kayo Kerwin. Actually by nag-ilamin ni Kerwin sa Discord Oh. Ay dili Discord. oy. Ay oh. Sa Bake Shop. Bake Shop oh. Bake Shop kanang Discord community ni Cookies bitaw. Cookies, oh. Yung Kerwin naman di mga taga Cagayan dito. Daghan to dito. Kita Bibo rito to sa dito. Nazareth. Dito may nag-meet ni Cookies Food. Ba? Dito gyapon. Doon am din yung apid din day sa storya ni dito. Bibo pud biya dito pero karon napalong to. Okay na naman sila physical nga Studio. studio dito sa kuan, Cebu. Munang ma-intriga gid ko sa dancing bay. Kasi kana ilang creative director sa Bake Shop pohon si Justro. Just ro kana. Editor. Dancer na. Dancer day siya de. Oh. Dancer na at the same time ga bars, anong ga spit, Spit oh. ga produce, ga marag halos sa majority sa music video ni Cookies. Siya. Ang creative din. Siya kay Grabe ba? 19 years old. siya kay ungat. Sheesh. Siya gyapon. So mo makaingon di ko nga marag nagi ga Palikod. kulo sa una sa dancer. So probably like ang physical movement nga sige kaglik-kulik simulawas maka kuan siya og creativity. Ambot lang siguro ba? Para sa ako, Nakapangutan na mo na sa inyo ko galingon. di mura bitaw siya dili nimo babantay no sa ganit termana. Dili kuan lang gid tabay. Unconscious lang. Oh, ano ba? Di ba siguro Ay kay subconscious lang. Subconscious. ang mind sa usa ka dancer ba dili mahilo na ba? So Aba? kung tagaan siya sample lang inani nga, oh sige pagboto ginani. Pag una-una og ginani. Mangita gid og more ba murag yan lang Mas murag ang dili ka nimo creative. ana ba? Dili ka Think ma outside the box ano bitaw. sakto. Sure. Di ka makontento ba Murag kung mas ma-sharpen imong kana gid bay na sharpen gid ang creativity. Dili ko creative sa una katong bago pa ko sayo katong mura bitaw nara sa flow sa Kabalo di ka pagsayaw nga nimo, bay. kabalo ka mo kiay. Oh. Dili, Like, dili. Flexible ka. Lingaw-lingaw ra igo sa una bay antod ambot mo si plano sa But you universe. okay, self-aware man siguro mga tao no like you would know nga kabalo ka mo sayaw no. Ay real shit asawa ka wala
dili ko balo sa una gyud like awat-awat lang ana ra bitaw. Di Tapos nagsugod. depende na gyud dayon bay kung kinsang tao na So sa nakurat imo. na lugar mga tao nang kalit lang kag dancer lugar. Adi, para sa ako gaw kay ano, Kitsa ni. Kitsa ni. ang ako agaw kay dakog factor gud ang tao nga nagpalibot si mo. Right. Ana. Sa Diya ka, environment no. gyapon. Kung example katong example na ako kung dili kaniyang mga tao nga palibot sa ako karon dili siguro ingani karon ana bitaw. So mo to murag dili ko wala bitaw ko kasagangad dili ko padulong ngana bitaw. Ngana siya. Ang lifestyle sa dancer, how often mo ma-expose sa bisyo? 100%. No. Every day gid. So dagan na disgrasya sa bisyo ang dancer. Naman po. Kaya dili enough ang Dili, more create, tanan. ang outlet nga release nga makasayaw, more kapoy nung sir yung mag Dili di bay ang pinakaisa sa kanang influence gud sa dances nga nung inana kay ang mga events mismo bay. events Oh, ang events na amagi Yeah, bisag dili siguro sayo, di ba? Yeah. Na. As in bay tapos na din mga theories dayon bang Manggawas. bay pag magkuan ka, makuan ka. Wala Dili na wala Ano bay. ba? Pag magamit, magkuan ka na, chuy kay ka chuy kay mo honon nga music ana ba? Ay sa imong nga sayo. Di yeah, dayon. I could just imagine there namang gi so na tag substance dire. I can just imagine like there are just substances nga illegal gid siya dire but legal na siya sa gawas. Like igani Kuan Permit. Shout out sa nga brand. Be happy. Be happy folks. Be happy. Barato ra ni. Anyway, naay mga substances nga maka-induce gid siya creativity. But moagi sa kag kanang once nga nakay trip mo sa kag mabuang sa kakadiyot na bitaw after ana kay Mo na dayon. fine tuning but dili siguro tong mga bato no. Ayaw na. Wala na. Dili pod to. Katong Palayo. katora atong naibalan nga katora. Yeah. Palayo to. Wala to kay kagadar naman to. Dili to bay bad to siya bay. Ayaw to bay. Ano ka to? Mo na to. Pero layo bigit sa kuan ba? Sa dagan yung kay doors ka open sa dancing. Pero ang kaan na kahalos sa marag 5 or 8 5 out of 10 people you know dance. Ah. Or gana gid siya nga kuan mo ito, nga sala. Sa kung nakay 10 kamigo, 9 ana. Saya. 9 ana ang mukan. Ang 9 ana ang mo gamit ana. yawa dugay ko ka gets eh. Loading. So bitaw bay mo po na mong kontra pod sa sa hip hop na Kalikay pod ba? mo pod na mo nang isa gid sa factor nga nung dagan kay maglagot sa mua. Dili sa among kaning culture. Yeah. Dagan kay kaning mag-story bad kay tungod pod mismo sa mga dancers. Nakapalibot mo. Kanang wala disiplina sa mga ingana, taka lang ingani ana ba. So mo nang isa ka reason nga nung ingani gyapon kalisod sa mga dancer bisa pag unsa nakakamayo. Isud gyapon mula gagawas Yeah. kay tungod sa discrimination sa mga tao. Pero kung sayon pud kay suman po ka. tinod. Lagi na balance ra gud. Lagi kung nakatungtong mo, nakalarga mo Thailand. di ba kay murag murag na-achieve na nako ang kan bitaw. Tsaka may Para kulang. at ani nga point kay murag unsa pa may achieve na ani ana bitaw. Pero ang dopamine mo na at that point ba kay murag high kay siya. Pero after ana mahumanto after 1 week balik na pud nimo ganay mo utok ng shit murag dili to siya enough. Kailangan pag legit na bay. Siya enough. Gotta do more. Nag-comment na rin Singon. si DJ Fella. Ibalik MC na. fella. MC. Siya nga, ibalik na to, tong old school way, mga bro. Kani usa sa hip-hop nga lakaw kung asa ang hip-hop nga event. Dadto ta. Rap and B-boys di daw. Pwede. Sama na. Di ba tapos kuan pud sa kabay? Ang dance scene, ang rap scene, unsa pa na nga mga scene kanang mga skate nga skin. Dili gid kakausabay. Dili Dili gid. sa CDO bay. Mo ko nabantayan. Ganahan po ka mausa. Oo, ganahan Mas ko. maayo nun. Go mo ba pud tong idea na ako gaw sa imo dari nga podcast bitaw kay di ba? Ako pa madulan, di po ko wala musayaw. Di. Ang idea na ako gaw di ba na pod connection sa rap scene ka sila Lucky sila ano. Yeah. O tas Good friend K. Mo to ako apon na think gaw nga chuy good if
Mag-collab. Muning platform ba nga mas mapadulo siguro may mag-meet halfway din. Mag-usa. Mana bitaw? Kay morning scene nagakahitabo sa Manila. Oh, Which one? Sakto. Kanang last na ko ni adto ko dito. Yeah. Si Kuan, Fete de la Music. Yeah. Nag-judge ko ato sa Fete de la Music Hip Hop. Then kasabay na ko ang Moro Beats. Oh, he was there. Naragid sila sa kong abay katong duha ka babae bay. Taga-asa gid si anak mo na Morobits niya ba? gid. Oh, sila Fatiha, Taga-asa gid na siya. Ambot. Masaya ka balo lang ko ng Moro Beats. Bisaya man na siya, no? Do, mo ingon nila. Oh. So katubay na ay mga rappers, na ay mga Right. dancers, na ay mga Ito ba businessman. nag-usa ba? Sponsored pa gid sa Red Bull. So katubay mura kog na that what if may tabo ni sa diri sa CDO. Cagayan bay nga magsabay nga naka Ang nga hip-hop Yeah. scene Grabe ba? ay. then dito ra boy gabi kanindot gid mo to makaingon ko na so small lang gid siguro gid ning kulang sa CDO. Kulang. Shout out na to ang hip-hop scene diri ko ba yung mga rap scene. Tanan. Di kay Tanan. mo kay hip hop mo na bay. Oh, Mo ang rap scene go ba para The scene. mamusa bitaw Tanan, ang scene The scene. ba? I mean, I don't expect nga mausa siya, but at least some May connection, mutual oh. respect and some Oh, Or mas understanding. lang gyap with time nga magkatapo kay tanan. O event like mga nga na sige, bitaw events event. lang. Pero naman siguro yung mga gap gid ang uban. Now, gid Nagid. na ginangga per me kay Lahi ba yagid? lahi man taglakaw. Lahi. Kita lahi. lahi imong mga magpapa lahi tagbalay nga gi lahi tagbalay nga giulian. So nanatay mark in our home bang nanatay set of cultures mga routine nga gina-follow. Bahala pag magkasinabot tas gawas hip hop nga scene. At then by alas 5 na gipangita na ko sa kumisis or pangita ano ba gid naglakaw. At the end of the day ang nuclear family nimo ang imong ang top priority. If gusto sa mga tao nga mausat tanan isalikoy na inyong pamilya pag uban mo tanan dito sa compound. Pero dili man tay gana. Yeah, sakto. No, so with the idea nga we wish nga ana because there's a lot of bands dire nga wish like bye suporta lokal dapat magkausa ta. I've seen the same pattern, bro. Like no offense like the reason why nga you guys are so interesting as dancers and rockers and hip hoppers because lahi taglakaw. That's the reason, only reason why nga kuan. Pero of course tsada to makita nga variety show nga usa ka Ang ano gid kay ang culture kay. Oo kana. Ang culture. Ang kultura sa hip hop ba. Mas ganing ka isa lang bitaw. Oh, May tabo lang ka isa di Murag balag lang bi. Kasi Black party may tabo ba? lang MC ka isa fellow bay. Balag party no. ana Oh, baka black lang party go wala ba? event bay party lang. Party lang ba? Exchange lang knowledge ba? Na yung mga ga-breaking dire, na yung mga ga-tags din eh, na yung ga... Naiga Like, live oh, Tags, DJing, man. I don't know about the tags, man. Like open mic. oh, ano ba, open mic. Balang di na din kanina mausap. Tag, Balang may tabo lang. Pero Pero basin please lang ba? Basin day. Please lang. ay off topic ba? Ang tag culture ba kay strong kay sa Cagayan no? Kana. Taggers. Taggers. I mean Stickers. slaps or unsa ba? Kana. Pero kanang Sama na. is it good for the city or kan to add more depth and layer sa culture? Like I forehand may give out a lot of stickers and find my stickers all over the city. Okay, mayapon na ba kay makakuan yapon siya ba? Lo, si Kuan rin ni nani di si Kuan day. Ano ba? Yeah, apparently some businesses nga mark ilaha mga pader like buy nano man i buy. Reklamo. Unang thoughts na ko about na go depende gid. Dili, ko man good, mura mo kag madami. Ko ikaw Ikaw ba nakay tindahan ba gibandalan mo ano. Tapos ang nakabutang pagid na kaning tags kay iyahan ang Name. iyahan ang mga kaning brand mo nang maano ba. Siguro ba kuan gyapon ba disiplina siguro gid gyapon. Sure. Namang pa yung mga lugar nga. Avenues for that. Oh, ano. Pero namang ginauban break the rules. Dili man ta pwede mo ingon ana kay naman kas Pilipinas. Mo pod not Wala man kasi New York. Kay pwede kang magpikit diya sa gas yung gusto ba. But break the rules magyapon. Bagay pod. Bagay. Nagi dili na malikayan ba. Dili siya malikay although we don't want to I mean I don't care but some people do care like kanay si Apollo Room tsada kailahang Setup. signage sa gawas. We're not inviting folks to do that to tag pero how would you guys feel if you were in his shoes nga marag that bagura gito nagpodcast diri ang kana sila upat to then nangastoryahan nila ang mamandalay pagkaugma na nay bandal. Ayaw ni dili. Bilinan. Yeah, that thing there's just some cultures nga marag at this point marag wala pa siya venue. True. Yeah. Wala pa siya saktong spot ba nga pwede nilang i-all out nilang gusto mo. Kay feel na go kay kana ko ang culture adto by break the rules gid. Nga to bitaw sa pagtag nga na.
nga na. So busa ano bitaw bay mura siya outlet sa artist pero gaka-damage ang Property. society bitaw. Oh. Na siya good and bad effect bitaw gawin nga na. I So, think, do you think ang feeling nga maka-get away mo nilang gihabol nga kaging? Siya, got away. Wala na kita sa... Because I personally know some really good artists out here in Cagayan. I don't know unsay lang high. Like, what do they get out of it? I get a high talking to you guys. Na, or making content. Mo blow up lang. Nalay one view, nalay one like. Kaging na like one. But for some folks nga, these guys operate in the dark. Di ba? You never see their face. Kurat na lang ka. Nanaslay signature dia. Nabay. What sige motivation? Just the art, the outlet ng art? Anong wala ko. Ako ba siguro bay sa unang bantayan na siguro ka ng mura siya rules yun sa ingana nga culture ba? Kailangan ni mo na buhaton. Dili ba? Anti-establishment? O ana ba ka ng rules dulgag ana? So ibutang lugar to ba nga mo ng rules kani sa gawas. So mo ni imong gina-feed sa moment. Mo pa rin buhaton dari. Kana man kay ka mura grabe na kay kakain ato nga kani nga culture bay. Mo imong gabuhaton dili pero dili man bay. Kailangan niya pun ka maguna-una nga. Pero Sa do you think na is something? Because I find like corporate, so ganahan kong rebelde o kanang formal o corporate. Like, kaya nagtrabaho mo ko sa mga taas-taas po 9 to 5 na job overseas pod. Na-realize din ako, di ko ganahan mo tuman o authority. Rules. Pareha tagaw legit. Mabuhi rin mo ta, maka-coexist man ta, but there's just some rules nga di ka ganahan nga ma-impose bitaw. So, ay pagka-punk DIY ning ning tag nga culture no. Ang dance na ba yan? Or do you feel nga maraga rebelde po mo? Di man. Or tungod sa Sahay? mainstream sa dance where everybody's doing it, so normal ra gyud and you really have to be talented and excel at this. Or given na. Kaya na may uban, like for example, na uban nga para sila kay rebelde ang mga skaters don't have an avenue to skate sa streets kay Wala sila place. Mga there's a place. Oh. But for dancing, kay dancing been around for so long, igana ang feeling or murag ko gid siya, murag normal man yung dance ba eh. Kailangan magiging mo excel din. Akong thought go kay na koy sige. ma-feel usay nga na kay tungod example ni kanabitong sa hip hop na scene sa sayo kay mag-session man like freestyle session tapos Cypher, sa mga bawal nga lugar na i-chad na kay nga spot gusto ka dito mag-freestyle pero gusto ka bawal ba nag-session ka tas ingnan niya sa guard oy awa diyan Why? Because kay saba ang music. Yeah. Kana oh, Chaba music. pero usay kay wala ko balubay siguro kay nga na rin ginaingon silang manager nga ayaw ipano diya nga na for some reason bitaw Nambot sila kay ginasunod. okay na usay gaw na spot gaw nga wala may tao gud Oo. tapos okay ra para sa ko lang okay lang mo ana kay But wala it's yung private manager, property. nga na mo na din na diyan din mo follow private property Pero dili ka siya grabe ka deep nga problema sa dancers bay. Kumbaga pasalamat kanita. Okay na dira. Pero bisa pagbawal ka ng space daghan makay spot. Daghan Pwede pa ta maka Pati sa Rio River Boulevard. They don't wala Ay, sila. di. makadala kag speaker dito. makadala ra ay nag-try me once Nag-shoot wala ka. okay raman no So mo nang swerte gid gyapon ta as dancers bay nga bisag asa ito gid. spot Pwede ka. Pwede kita Baka masay nag-spot. bisag nakas imong kwarto. Oo. kayo Ana ba bisag asa jud bay Basta pwede gid. nasa- Basta di lang ka makadisturbo sa imong music Sa mo. mga tao. So I heard Kurt and Kerwin so you don't have a problem, right? Ako bay nako problema bay. Okay. gusto ingon kanina si Shady Dili man siya problema Okay. sa mga tao. What's the message? Ang problema siya sa culture na hip-hop sa dance din sa CDO bay. Right. Niabot sa point na murag gamay na lang bay mamatay na ang scene ba sa sayaw. Do you feel that way? Oo bay. Kay sa ako ang experience bay nga 10 years na sa hip-hop lang nga dance kanang lisod na kay mangita og masabay nimo ba nga pero recently ra ni sila. So mo na ba? Hinom bay magets man ako nga dapat magnetic kaning energy gid ang hip-hop. Ay, tama, ikaw nalay last of the Mohicans, ikaw nalay last sa imong batch? Sa akong batch. Yati bay kung sa battle gid ako bay makaing ako na lang. ang consistent bay ako ra gid ang nabilin. So you want someone nga maka-keep up sa mga Dili mga sa CDO? ang akong na-miss bay ang mga leaders bitaw pod nga Alright. mo step up silang game kay dagan gyapon kay na-inspire sa ila ha. Labi na sa akong mga kauban ako sa una. Ano ba nga dagan pa kay ka-inspire sila ng mga new gen pero
ang ilang gap nila ba kay Wala po sila, they're not in a piece of content. wala pod. Siguro malagi kay mga Karaan. family ba. Ana bitaw. So maluoy lang ko sa mga new gen na pareha ni sa ila ba na gusto pa bitaw mo pursue sa ilang dance na kaning nya wala mo gila empower si ako ra isa. So daghan kay ko Powerful man ka. daghan lay kog kuanon ba kanang mo ni mo baton karon mo ni mo baton karon. Yeah. So mabot sa point ba na murag ako na bitaw murag gakakaon ako kanin sa energy bitaw kay daghan kay sila. Right. Then ako ra isa. So Yeah, that's tough. tapos pag-abot sa mga battles Then, appeal pa lang mga personal na problema, no? sa ako pa. Madamay. Ikaw ang magbagsakan. Okay, kung ano daw Yung ingano. pamilyado, pagi ka. Then bata pa pud ko murag ga-expert pa ko sa akong sa life ana. Then akong pinaka main gyud naning concern kay pag-abot sa mga kanang magpa-battle man kanang events. Right. Kung dili big events, kung mga small events lang, wala man nga. I mean, audience. Battlers mismo. Battlers. Right. Wala mga appeal, masin sessions, balik-balik lang ang mga naong ang gakakita. So Wala bago. alarming na kay siya kay noon ang CDO sa una bay nga sumbaganay For dance. ang kaning tao ana sa pabitaw sa mo. Right. Muna pasalamat ko nga naani sila nga naani si Suji, naani sila. Magpadayon sa Mapadayon ba legacy ba? pero daghan gid kay maayo bisag ato mga tao nga dili kay kani active sa mo kanang session pero pag makita na ko sila na mo compete balik maayo gyapon kay bay mo nagkakasayangan ko ba nga Asa man ka? mo gani mo nagkakasayangan ko ba kay yat daghan kay ga look up sa CDO bay sa real shit lang tapos Word. ang ilang motivation ang ilang kanang vision ba kay dili same sa ko bitaw nga yati dapat by consistency gid ang pinaka the best gid ana gid kay bisa pag moingon sila nga lisod kay magsugod dili bay lisod ang Padayon. magpadayon ang consistency ang pinakalisod bay nga dili ang mga tao dili mahotdan og reason nga ma-inspire sa imo so mo ang pinakalisod Consistency. so mo na akong concern karon sa mga dancers diri sa CDO. diri sa ano bay CDO bay nga ano gid tawag lihok-lihok gid ta sa atong scene Sin. kay Yeah. sa untawan bay nga diri man ta nabuhi then mo man atong gikan pili so natay kaning ano ba Magini mong bread and butter. nagit tay responsibility gid bilang hip hop Yeah. so ato bay Ikarga ni mo ang eksena lugar. No? kay mo to lisod lang sa akong part ba nga nang makita bitaw nga yati bay wala negotiation ani nga spot Yeah. kay ano ba dili pa sa una bay negotiation Gaston Park. Oh, hold up. Yo, Block. wait up. Block atong live Crazy kayo nahitabo sa ato ang episode. episode. But anyway, we manage. Nga naman ta. Ang cowboy man ta dire. That's also kana sa freestyle nga dancing ba. That's like something that you guys are really good at is improvising. Kung mga shit always goes down. Mike mo improvise, no? Tinod gid bay kanang mapalungag music. Ay. Mo ba? Palawong ra galit. What's the go-to nga move gid nga kumapalungan diretso? Kuan. Mahunong pod mo, pero lain man kayo no, mahunong no. Dili, bay. Padayon gyapon no. kuan bay kumbaga mura siya kanang mura kag magpa-joker sa imong self. Tapos kung matiming nimo hit ang pagbalik sa music bay, Wala, buwak din buwak tawa na na bay. Ah, Kabalo na din ka na ikaw modaog. Musicality ka na. Nga ibo. Kana kumbaga ready ka ba then wala ni magikat imong kaning character bisag Yeah. wala music. Kumbaga ready ka ba? Manila ba? Napalong. Yo, what's up? What's up? Pagnan, Mike. kasi napagnan. Ako bay Siya, finals na to. Finals. Last na bagid to bay. Pero I think, do you think nga murag mo to nakapadaog sa imo? dili pod bay gwapo gid kay ang round set. Gav. Sila gibuhat yang best. Best kid kay represent gid ba? Or kanang gitagaan ni kag tanan scenario bitaw pero nasulbad gyapon to nimo ba. Katubay dito. Nga na bay napalong bay. Para gito sa iya. Napalong. Oh, nga na Mga gid. moment Kumpara para sa sa imo iya. nga moment. Nga na gid na bay. Destiny. Yes, sir. Destiny. Dancers career path destiny po na. Para sa mo gaw. Aha. Nagya. Parehan mo. Story lang mo. Kuha na akong cellphone. Nagya po hard work gaw kay. Pero kumpara sa mo gid. Oh, bay, Parang matawagid ko nga tanan dancers na naging nanigi kaning door nga naka-ready si mo ba. Motong imong. Imo na lang gihamba. pangitaon na lang nimo ang yabi ana bay. Saan mo na pagdala? Nakaduwag na ako sana sa imo nagkarong kita na suji ba.
tanan gyud na sa mo kay padayon na gyud ka kung wala pa nimo nabriyan ang imong Doors. Ang ato mong journey sa dance ba, mura Pakita pa yabi. mura siya hotel ba? Murag hotel. Mura siya hotel. Sakto. Asa ka mo check-in? dagan doors. Man check in. Dagan kay doors pero wala ka bala kung asa nga floor ang para sa imo. Right. Lagi. Word, bro. Deep kay ba deep sapa na. Deep. Paggawas sa inyo mga lyrical poetry diya. Bitaw bay. Murag feel na ko bay tanan dancers na naka-ready nga naka-ready nga success bay. Depende lang na sa imo kung imong kuha no dili. Yes, sir. But I think each has their own path ning ingon po kaani ganihang nagpagawas kasi mga gibati bang murag kapoy dala ni eksena na to. Unang Then path bata pa overwhelmed ka at, in a sense. Dagan mga tao sa eksena although they didn't wish nga mao na ang role nga makuha nila karon, but to think the audience also has a role to play. Makurat na lang kakatong nga tao nagpadayon pagyapon siya abang sa inyo or naka word of mouth sa lain tao nga katuding na word of mouth niya muli itong tao nga mo dakog role sa imuhang career pod. Kabalo ba? So I think kuan like some folks nga part sa eksena na dancer siya pero kay nakapamilya sayo or unsa nitabo siya na redefine ang iyang role sa eksena ba. And you have a lot of those people sa eksena. Nobody gives them props. Yes. Sa mga kanang bitong support ang iyang hatag. Yeah. Dili ba na mapangayo. No. So tawag na to nila NPC at ipang NBC. Wala man na. Yeah. I mean like you have a big role to play, bro. Kay aside sa the young guns look for your wisdom. Same time naapo ka sa marag pillar ba sa let's say you are at the top of your game and then people come to you for wisdom. It's a big role and some folks offer wisdom but they're not on the top of their game. They're on a kanang supporting role na lang sila ba nga. So may kailangan nimo diya ay nagluto sa imong pagkaon, ako na magluto para makakuan, and those are the parents, the family. Yes. True. Yeah, they're always part of that journey. Not just my friends pud ba nga mag abuno bitaw sa imo. Ayo bay shoutout ka sa mga amigo. Legit na bay kanang support sa Abang friends ba? Gaabang ba? maskin financial or dili financial ang support kay mo nang makatabang yun bay You know. sa ano. Na-day GCash ni KRWN. Nawala naman. Nasa pikas. Hey, you're still 25. I spoke to a endurance athlete last week sa usa ka trail run sa Bukidnon. He's 33. He thinks nga ang longevity gid ang laro sa laro ay ang main theme sa endurance race kay ang nahitabo adto 33 siya pero he's at the top of his game. Ang champions pagid sa ilahang kuan kay 44. Ko. So 25 is still a young age in your bata pa career. kayo na. What do you think? Oh bay. Layo pa. Layo pa kasi. But you're trusted so many responsibilities ng mga Pero gigusto po na ako ni sa una. Then sa pag-start na ko bay nakabalon na gid ko nga morning. muna ni ang path. Lisod gid Kabalon siya. na gid ko nga mo ang purpose. Nalang yung mga tao nga mawirduhan. Kay So dagan na nakaingon niya nabuang na ka. sa una bay, sa una. Yeah, you get a lot. Sa akong gabuhaton, dagan man kaingon niya nabuang na ko. Tinood biya. Diba? Yun. Anong That guy's a doctor. I Yeah. mean, the owner's a doctor, but the music. Murag layo ra kayo. A lot of folks makaingon niya like, you're nabuang. na. Sam na siya mga ano. Not a lot of people are murag open to like this kind of kuan. I just feel nga murag nakaon kita atong mga karaan nato ba like much respect sa mga atong mga unang generation no. But Una. they were so consumed at just surviving and making a living para maka-provide og kanang atop sa atong ulo. Bay Yan. legit ka. Yeah, lahi gid lang lakaw bay pero kita lahi bitaw nakaron. I mean like we have a different playing field at the same time pasama ta ate atop. Bagay. bitaw. Na ano sila? Kana. Art ba gyapon ang panginabuhi ba like kanang Tanan. bakod lang kasi sa buntag Mo- mo- magluto mo- kariyo Bitaw. manginabuhi mga kwarta tang kuan karon mangitag kwarta ron. It just so happens nga daghan ni kay avenues to make money ba. Yes.
Power na kayong panahon nun ba? Kakasuya ko na usahay. I admit, masuya ko usahay ka ng mga itong mag-offer ito ka ng mga crash course ng mga 17 years old na making 6 digits online. Yes. I mean, a lot of that is BS because they try to market that yung pang attract sila mga clients like sama na ako ang murag mailad lugar. But some of them are successful at that. Swerte-swerte po. Di agin na. Swerte. So, aside from your early concerns, is there something else? Like, I just feel like after you guys won that whole thing, like what was your recent nga achievement, Yel? Katong sa kuan lang sa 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 bull. Wala pa na. Okay. We can't bullshit. Bulldog. Okay. So aside from your other did you recently win something and then were you recognized by the city? Ang pinakalas na ko ba katong pandemic. So naay Tugay na. competition. Ay, ka to. 2020 to ba? Naay hip hop event international. Right. Pero, virtual siya. Pero ang mga judges katong mga ginalantaw ginamo perminti. So naka face to face nakakuan ka. Okay, gyapon special gyapon. Special siya kay mo man mong gina look up Na-look up until now. Yeah. Kay sila man ang dominate karon sa hip hop scene, sa battle scene. Yeah. So naay isa ka OG diri nga nag-motivate sa kuha. Nang wala lang gid niya na siya sa kuha na appeal gani ani para gini sa imo. Shout out kay Kuya Jan sa Ecstatic. Yes. Shoutout ko dyan. Wala lang gid sa plano. Dagan karaan sa ecstatic Daghan. Halos na. or dira nasala tanan karaan. Sila manggudang una. Sila ang isa sa Pinakauna na Pinakauna. champion Sa sa Philippines. Australia. Di ba una Right. All-Star Go din sila? Did Murag they- sa whole Did Philippines. they get no? their flowers? Na-recognize natin? Oh, kayo. Oo, Kaayo. Alright. Like kayo. So is this why you're saying kaka-worry ka sa younger gens because they're not getting that? Dili ang ilang ano ba? Dali kasi sila madawan ba? Alright, Nung magets okay. na ko, magets na ko na Yeah. ang life sa kaning dancer ba? Lonely. So, kayo gid. Sa lonely world. Pero mo lagi pero nakaya man lagi nako. So pasabot kaya Yeah. lagi ninyo. Ano ba? So moto. Sure. Balik dato nga topic. So ningon siya sa kuan na nga mo ni gid siguro ning time meal nga ma-expose ka. Yeah. So ni-appeal ko. Og pre-selection all over the world. Dagan kay may nag-send online. So dagan kay Pinoy nga nag-send. Pero, Siguro niabot mig 40. Nay, kuan, ilhado na kada ano to. Oh, So kung if makadungos lang ang pangalan, nanay certain bias. dili Ayan na. ko Bias ilado kay sa- because kabalo na sila maayo gid kamo sayo. pero sa dili world ko man to, ilado sa gawas. Oh, okay, Wala right. jud sila So wagi Wala wael sila gid. sa idea. Power kay no. Oh. Wala So, sila ka-research ba? siguro kung diri makaingon ko medyo pero dito kay fresh kay tanan Pinoy. Right. So 40 plus ka Pinoy wa pay labot ang mga laing bansa. So siguro ang nagpasa lang ato nga video sa tanan sa whole world kay hapit mag 180 Mil. Sus. 1,000. 180 ka tao. 100, Appeal sa 100. pre-selection. 180 ka. Okay. Hindi rin pag basta-basta. Oh, suppose ang kwaon na nabigablo ka pila kwaon na top 12 bra. 12. Sus, So kadaghan. pag human sa pre-selection bay, ako rin Pinoy nakuha. Right. Out Then- of 40. Top 7 ko. So na scoring bay. Mm. Tapos ang ka-line up pagid nako ato bay mo tong ang mga sila ano ba? Maximus ko tong sikat sa kanang Ukraine ana Yeah. mga gahi gid na sila. So Sus, kalayo. nakulbaan ko ato bay kay ati murag mo ni gid niya ang chance nga murag ko na gid din mo to bay nag-champion ko bay. Oh shit. Nag-champion ko ato sa ano. Did they give you your flowers? No. No, ang naitabo flowers. pa to bay gibash pa ko sa mga tao. Why? Kay mingon din sila nga wala ka man to kay online man to. Di ra na Mogid. makita yung tunay lalakas kong face to face. That's what they said pagka-champion sa Lakers sa bubble na 2020. Sakto. So mo to lang gingon sa kuwabay na mahiraman ka kay anak kay online Online. ana. Bidira. No, Pero- I think that was muna gito siya kay the internet does not discriminate where you come from. It doesn't care. Asa ka ni graduate, asa ka nga nasa what dialect you speak. Pero ang pinaka main thing anong na proud kay ko ato bay kay ako ang pinaka first Filipino nga ni champion sa hip hop battle 1v1 sa tibok history. So how does the mechanics work? Like mag-FaceTime mo ana?
Mag-send lang kag video. Oh, just send. Mag-send sila music nga random music. But night time limit. Oh, 1 minute. Ipakita din nila I mean, kung ang mong kontra. deadline. Marag, isend ni siya in the next hour. Oh. Oh, Ano okay. gid, diretso gid. Real time, Sa real ano. time. Naisap. Oh, tapos ang struggle pag ato kay bawal ba mo gawas. Okay. Oh. So, naay mo na governing body nga, sir? Oh. Or naay mo sita si mo sa ilahang part or kanang gipang sugo diri nga murag ikaw ay responsible nga di gina siya mo leave or na. Tapos kailangan gid ana ang video ana. Ay so naka-live ka always. Dili man kumbaga mag-send lang ka Okay, send Record lang. lang ako sa imong video. Pero lisod be gyapon kay hakay na be gyapon yung mga times nga imong kaning kontra wa kabalo kung nag-cheat sila. Dili mo matag Nag-take sila napulo ka video din ilang gipili kinsip nakagahi. Pero ako bay dili gini siya joke bay bisa ako Oro gid. akong uyab kabalo ani nga wala gid ko ni cheat ato. Yeah. Kasara gid ko ni take. So do you feel nga people thought you cheated? Isa pod na kay mo na lang thought ka na maghimo-himo din sila kaning mga scenario ba nga wata kabalo ba si nag-take kadagan pero ako bay kabalo gid sa akong murag ang akong disiplina ba kumbaga kung pildi kun daog at least wala ko Yeah. nag-cheat sa akong galingon so mo to nag-champion ko bay din akong na-receive pa na noon Backlash. ang binato pa tapos ang nadunggan mo to na ako bay sa mga tao pa nakailan ako kaila pa na ako Kaila pag yun. karon Damn. tapos Yeah, niabot that's sa ako hard. bay niabot sa ako ang gang kaning istorya bay Dili pagit sa ilahagikan. after Kay kinsa nimo nadunggan kay Jack sa imorag bang kail. oh then after 2 years pa na ako naibalaan bay Sus kadugay. 2020. Karon. so mo ni akong shot karon so sa katong tanan nga mga nagsalig sa ko bay kung makita gay ko ninyo na mobatil sa ibang bansa bay kabalo naman sa kong baton kung di may kumudaog bay pero di gid ko masugot nga di gid ko ano so katong mga haters na ko diya Shout out. Wah! gets lang ta I-shout out eh. ito bay Nagya po sinasinagid sa grabe ang sayaw bay kung may Ba? beef sa sayaw bay Nagya. Grabe. di ba ang mga rap kina may diss bay Yeah. ang Buhatan sayaw pa ba bay i-record pa? ang Ba? sayaw Sayaw on the kompleto spot. before pa mo mag-battle sa sayaw bay makadungog pa kag istorya nagiingon niya so mas ana ka ba Oh shit. So the extra motivation is there. tapos diyan na din magsugod ng mga mag-chat-chat na dayo magpa naanan na yan tapos mag-post na sa Facebook okay Rant ba rant? bro let's call out na Ba? tapos yung mga mananaway ala mo na gigilat Mao na gid. But how do you settle that though? You guys have to meet in a battle Yes. somewhere. battle gid mo Face By- to face. face to Di ba face igana naman gina, di ba? Kung Murag kuan mo, murag face off mo. face off. tapos diyan na din ang mga trash talk din nga bangat Na nakagikuan, gi Ay. battle after ato. Kadaghan. Marka nang murag, let's settle this in the dance floor. Call out, call out. Call out. ako bay Ay, call out yung tawagan. Dalawa tawagan na. di ba ako kay sa mga tao na kailas ako butan jud ko bay pero Sakto. if kuan lang bitaw siguro kay ako ba yung role kay murag katanaw sa tao nga murag leader ana so Yeah. kung, So mo duwa-duwa giga. so kung na yung mga magsinalto sa tagalaing lugar mahulog nga ala na nagkuan diri battle sa nibi ana ba Yeah. so murag ako ang mayong manok ba pagalain na Lain mo kaya na. Wala na lain mo Hilom doon. lang ko na ano ko ba ana bitaw. Dalahig. Damay ra Oo, kalit. ana ba so moto murag ana ba pero kanang beef bitaw nga beef di man ko gako ano ginana Yeah. kay siyempre kay kanang murag Respect. ano ba kumbaga samok Lagi, I mean that at kamo mga bata. I mean I'm 35 like yeah, that's the last thing I wanna do, makig-away. Ay. Shit. But you need the competitive edge though. Competition may gyapon na. There's some sports nga murag I compete with myself. Yeah. No man, you gotta fucking crush the opposition, man. Like, it's I mean at the end of the day, peace gid mo. Hug. Kamustahan yung families. Oh. Like, hey man, like I heard manintabo sa Mo mo ginang family. pinakauna gid nabuhaton. Smiles, yeah. Pag abot din sa dance floor, ano, pilat yan na. Dito. muna akong mentality gid Mugid na. That's it. Pag nasa Pag naagid stage, na sa pag dance nasa floor, stage, pinatyana, gina. di ta kaila. ako kaning mentality kay istorya lang tama yung ginawa basta kay kung magkita sa Yeah. battle Sayaw. i-make Kung sure ba- gid ba nga Yeah, dagan it's di masaw- bala It's all business. di ba? Yes, sakto. Paasa pa man din eh. We Okay. do this. Kablo mo. You guys both want it, di ba? ang nakalisod pud sa ako ang status karon mo ni nakalisod da pag nanay mga tao nga ni salig sim nanay mga tao nga nakaila sa imo. Yeah. So pag nay magpinaras na mga dancers bay kung imong kasab-an ikaw pang mali. Masupak. Mayroon din sila nga bro nangihila ka pa Okay, ba? the demographic ani nga Deep. kanang mo
mo fireback si mo, mo clap si mo babalik. Unsa demographic bata or kaedad nimo or unsa man? Same ram siya. Sure. Or mga Sa ako kabatch ba- nimo, come up nimo, mga kabatch nimo. Ang usahay kay mas bata pa sa ako ana ba. Yeah. Tapos maghimo sila og shit na sa katuwing dancing Yeah. ana. Tapos kung akong patulan, mingin silang Gara. nanghila ka pababa sa lig ka kay Putang nagganay ina. kag na-experience Kapoy kay na Mentality kayo. Kapoy kay na nga posisyon nung murag Kapoy, wala ka ganun, balo ganun, kita or ba gyapon ka. ganun, Murag, ganun. Nawa basad. Actually ba natabo na sa ako tong last. Kabalo sila. Oh. Ano ba kay kana laging issue ni abot na mga magtudlo ba. Kana pod. Kanang magtudlo bitaw og kanang Itso. o diretso. Ambak ba ambak. Ana. So sa mga wala kabalo, istorya na ako niya tong last. So nay sa ka-dancer ba nga nagtudlo siya diretso og duwa ka Class. style sa isa ka class. Which is that normal practice? No. No, okay. Tapos Progression yun. oh. So Sakto. lisod gina ba kay ang sa isa ka sa imong class 1 hour gid ang pinakataas ana. Right. Unya magtudlo kag duwa diretso. Then dili then siya mismo bag-o pa siya. Right. Then ang source niya atong nga knowledge nag-take ra pud siya og class sa isa ka teacher. Tapos iya din gitudlo diretso. Gi-regurgitate lang niya tahay. Oo. Giluwa ra niya balik. Oh, tapos dili pigi siya workshop. Kumbaga workshop siya na kanang pila ka sessions ba. Oh, okay. Then na-recital kumbaga sa last na. Which is ang recital is probably like dapat maawat nimo iyang gi-instruct. Kumbaga magtudlo siya sa iyang Students. then iya lugar tong itudlo lugar tong duwa ka style. Di dapat mabuhat na siya sa students. Which is like if baguhan pang student, posible kay na maya mabuhat or Dili gid bay. dili gid kaya. Kay masin nga ako Basta pag unsan mo kamaayo mo sayaw, di gid. di bay. Nakablo ka ni, di ba? Wala siya kabalo, wala siya kabalo. Ang kaning Idawing nga kaning issue guys sa iligan ni. Right. So kailangan ako ni istorya Yeah, kay go for it. concern gini siya. So moto nagtudlo siya og hip hop and Yep. soul. Ano ba? Both Yeah. gidungan niya. So kanang Dapat separate gina siyang workshop. then kanang walay problema kung iyang isabay. Alright. Kung ang nagtudlo lang pud ba kay dapat know your shit. Okay, so yeah, I read about this. So no, not the same, but the same context. Like you have to be a practitioner to be able to get the respect or to have the opinion to do something or to say something. So dapat kabisado gid kasi mong gibuhat. So you mean dili lugar kuan? So mo tong concern nako. Is that the kuan gatulog pag ka classes ron? Sa karon o gatudlo ko pero dili sa CDO. Alright. Travel ba. So mo lang tong akong concern guys. So ako na kaning cut ta. So kung gusto mo kayo magtudlo bay labi na sa hip hop na kaning dance. I-make sure gid ninyo bay na kabalo gid mo sa mga simple or sa mga Basing basic. kailangan niya ang kwarta. Dili man gid. I mean, there's some folks nga they really try to like fake it. And just it's because of money and wala po takabalo po sa ilang context ba nga that needed gito niya pambayad sa hospital sa iyang kuan. Pero of course kita nga murag that by kung ako nagi paningkamutan for 10 years or 15 years na ako mura na ako ga PhD aning sayaw bay. Then one day nalaki bagong mukha no who's teaching this like you haven't done shit nigga or sorry n-word cancel na ako, sorry about that, but you haven't done stuff yet. Pero but if you put yourself in his position, what do you think why he did that? Siguro kay naalang gitao nga nag-ingon siya nga okay mag-teach ka ni. Right. Lain ang Tapos palikod. murag gula na siya nakabalibad as kanang member ato nga team. Oo. Ana ba? Right. Pero ako bay wala na ko'y beef ato. Na settle na among istorya Issues. ato. Kay wala gyud ko'y problema ana bay. Right. Kay kuan kanang murag mo lagi. I mean, you have kuan, you really have a point nga no. You've been doing this. You're a champ. That's you get the reputation to say because you're a champ. This is also a message for the entire world nga if wala kay Agi, wala pa kay Agi, and if yung mileage sa imong sakyanan or if yung mileage mismo is gana pa ka gamay, you will always be called out or makuan gi ka kanang ma put on the spot gi ka. Pastoryahan gi ka. Yung
Mo Taka gyud. man tong- Mo gani. I mean, this not only in dancing, I guess. It's everywhere. Okay, everywhere good. Every craft. Like ako, for example, mag-story mo nagmukuan tao, bro, nas iksinaw. Bago rin mo na nibalik ko kagayan. Yan na, bitaw. I mean, I get that. I mean, I have to accept that. Magpalatos jud ko. I deserve that. Kay bago pa man ko. Kailangan gid ka mo agad. Tapos mo nang nakasakit kay kung istoryanin mo ang kasagara sa Malain. younger generations karon lahi lang pagsabot pay. Mm. Dili ko Yeah. mara katong Samoa bay nga. Kat dawat gid dungo gid diya bay. Tama si mo ginhawa ana gid. Nya karon kinasili ko galingong perspective nga nung Hey, you're not that old, bro. Alagi pero Yeah. kanang base lang sa ako. Yeah, I know. Understand. Pero taas na kayo ng gap nga 1 year sa dancing. Dili. Dili na. Siguro ang pasabot niya kay kung ano sa siya nag-start ang dance, ay siya nag-dance like Yeah. pila ka years ana. Yeah. So mga younger So when you talk about in terms of dancing experience. kana ayan na. Okay, so Imo kadugay sa scene ba? is 10-year, okay, a 15-year dance career versus a 2-year dance career, layo gid nga gap. Layo. Depende. Ay, Depende kung- siya sa Kaya na may times na kung 2 years pa ka pero ang imong sabay pod katong Kana. mga Okay. best, katong disiplinado nga So mga tao mo sabay. if Kurt and Kerwin, ikaw permi kauban, so mura na pag 15 years silang skills there. Existence. Pero depende gyapon sa ilang. Ilang take ana. Yeah. So katubay tapos mo ra gid ang akong istorya ana. Kay lisod gyud kayo gyud pag nana mo sa akong You deserve it, bro. You deserve to say that, nga, no? Because you're trying to audit the scene. You know, muga ning nag-concern ka nga marag CDO's getting I'm having concern sa youth like kinsa may magdala. So you really have to audit being at the forefront ani nga eksena like total ako na may gibutan niyo diri. Kamo ra pa nagbuot nga ako maayo, di ba? So syempre, Wala po na wala po na anong nasa iya na ba? di ba ikaw would you say nga kuan, would you agree sa iyang giingon? Sakto man po. Exactly. Point. You have a Yes. point. I mean, you have a big responsibility, my man, and then I just hope at your age you like ma stress, you know, like life is fucking short, man. like, but I guess I don't know what to do with this kuan kan mga folks na yan, like fakers or whatever you call them or kanang wala pa nakakaunog, not enough bugas ba? Ano dagan pa sila sako kaunon bitaw. But I think I don't know. Like they need to make a living pod. Like say mo so what else would you want them to say or do? Lagi pod. Pero if the time comes nga let's say maka-counter kag may ana nga tao sa Cagayan de Oro City or anywhere else, like I think you need to do a podcast with them. Pwede. Ba? Pwede. Listen, bro. I have kuan. Para ma Di ba? ano gid ba? Or do a call out and then a content. Pwede. Call out niya pag man storya din. Yeah. I mean, there's so many ways to settle beef or beef or kanang concerns ba. And ang katsara pa na kay na content na po mag-viral pag na kay Murag. May tabuan na mas script na nun siya. Naman na. At the beginning, sa sugod. I mean, eventually mas script, but that's why you really that's why marketing and it's a crazy game because nothing works the same. So what we're doing maybe is so cool right now, but we keep doing this for the next everyday ta magigani. Yaw, suman mga tao eh. Oh. So we really have to switch it up. Like your approach to everything has to be different. Like Marg Abinato gana ni lahi na din. Mo gina creative dia. Mo keep magawas. Come creative. Mo gina. You wanna shout out sa mga kuan? Wow, nag-pick up na ba? Sakto na? Di balik sila ba? Dagkan 29 na. Balik I sila. think they resonated with what you said, bro. Real talk. Tanawa saba. Tanawa na gani ito saba kayo ang comment section. Ito guys, so katong gi-open by dili to siya kanang para ignon nga leader ko or choy ko. Dili by mo ni ang concern mo ni atong problema mga dancers. So kailangan nato ni solbaron kay kanus apa man nato ni solbaron. Yeah. Tapos dili porket pakasabaan tabay Supak. kuan kanang murag dagkog pag nalagay ka ng mga sabas mo, ngin kang ada ko kasi sila gulo kasi sila nakauna dili by reflect gyud mo kasi magibuhat. True. Kay 100. guys kato ako nagsugod guys di ko gabatak-atak tudlo. Kung dili mo ingon ang mga OG sa kuan na pwede na ka mo tudlo. How were the OGs teaching you Ay, sus. hardcore? Kung makabalo lang ka bay tanan bay pati liston sa imong sapatos. Naagi na critic. Tarungan na. Tarungan na critic. But okay, do you want to communicate and teach the same way? Dili. Yeah. Dili.
Sorry. So kato bay mo nang ganahan ko ani kay makastorya ko kay ako ba Yeah. di ko istorya gid og mangingani sa pan. I'm happy this is the platform Of course. for you, man. Di ko istorya ani. So ano ba? I have a question. Sa pagsayaw ba, do you think that you don't need to say much kay you're expressing yourself creatively? Mark, di na mo, Mark, dili kay mo daghan storya ba? Like, I'm a man of few words because I always communicate through my move. Dili ba kay knowledge mo gud. Dili ra ang knowledge sa sayo, dili ra pamagi sa sayo. Yeah. Like talk gyapon. Parang nga ni. Storya, Okay. okay. I mean, but this is in general. I understand. But this is in general. general. In general, sa kinabuhi ba? Do you, Oo. mga tabian mo, mga dancer? Oo, Kayo. tabi. Okay. Kayo. Alright. Kay. Sorry ba, marami sa dili kitag dancer. Kayo ba? But Tabian because kayo. I don't know, I don't dance. So I just want to see it point of view sa dancer nga marag do you need to marag non-confrontational mo at times kay marag I don't need to marag mo iwas mo like di iwas pero like this is a waste of time for me kay mag-confront nimo because marag nakapagawas na sa kong gibati. Nakasayaw na ko. Mabuntagan ba magani? Mabuntagan ba magani? Pila okay, depende sa tao kay. Depende. Oh, depende gud. Kinaay mga ubang tao ba sa eksena okay sa metal nga scene. Hardcore punk. Mag-mosh sila. There's some people who don't even fucking listen to hardcore punk but go there para lang Bang na. Ano, mashpit. Mashpit ba magsinikuhay lang, mag-release ba release. So as dancers like you know you've been dancing for so long. So muraranig wala sa inyo. But do you think nga you're saying less in real life kay you always kay ma-express ninyo inyong self sa dancing? Mas less inyo ang storya pero ang galaw, ang actions inyo ipa-communicate. Kita. Ako, Action Action ako. speak louder, mga anak. ako yung ano. Kumbaga, ang konsep mong kaagi, ang sayo gid gyapon nimong last na yung Basihan. istoryahan na. Mm. Baka kung sad ka din na kay murag din na nimo need ang friend bay. Need lang nimo ang music. Music. Mo na din. Because- Yan na din ang magic bay. Kaya we're friend kasi makita. Ha? Wala yung music. Okay. So mo to bay nagay pagka weird shit ng sayaw. Kay bitaw Everything's weird. Yeah. Tanan. pero ang sayaw lang gid bay kay mura siya powers bay. Munang Powers. I can say yes. muna bitaw I makayon ka nga anong ngani man nimo Because I don't know how to dance. So you have a superpower. nagid dancer og Dancer. Na professional da- dancer. nagid Na dancer bay levels. nga baka na makahilak gid ka magtanaw sa iya bitaw. Really? Mo makahilak ka din maglagot ka kay ngano. Why si talented? Ano mo siya? Ano ba? Even at this level na makaana gyapon mga gyapon no? Oo, sa mga tinuod mga na. idol. Okay, in the comment section or in someone in Cagayan right now mga bata na nakaana na mo. Ay, Dagan diri kay sa Kapila. Sa ko dagan gayo. Ako mga tanan ako mga natudloan. Sila. Kanang taghan. ako natudloan. Ba? Ma-amaze ko ba na Ano nabuhat mo? kanang madumduman ako ang first nilang ay katong Pagsugod. first na mo nga nga kinakita mi Kini din. sila. O nga kani nagchat-chat rami nga go bili Idol. ko musabay sa imo. Then karon kay Kauban na ta. champion na si Kurt sa Manila. Bay mo represent na bay nana ba si Suji bay ana. Yeah. Ano Ay si Sud, shout out Oh, kay Shout out, KRWN Suj. bay mo adto nang Singapore ana ba mo na masyak ko bay sa growth sa akong mga students. Ba, Mo nang ano legacy ba? Kamo, mas bata pa sa inyo. Dagan bay. Dagan. Dagan. Kay sa ko kay basta diri sa CDO bay sa sige daw Pulido, pagatag gina- daw ganing ano daw kanang Drop some names. Ano? name Mga 2 or names. 3 na Ano except sa imo. Kay except kay Bas bata man. Ay, bata man. Bata ba? Except sa kay siya mga Godfather. Godfather. Ang akong mga tanan ganan ako pero ang kanang gaka-inspire Ka. of course sa ila kay si ano bay. Isa na Suji. Suji like legit. How old is he? pareha sila. Pareha. Or mas Yeah. tigulang Pareha ako mo? 1 Ay, year. oh, mas magulang Oh, ka 1 year. sa katoy. Suji. Dayon isa si katong ni champion kisa ginto kalimut sa ngalan dili ko ano. Si Janex. Oh, Janex. Si Janex. Kay Kabalo ko ba? Is Tungod? insane. Kabalo ko ba siya? oh, Di ba? si Janex. Gaya ka ng mga bata. Pareha Oh. mi. So, Kita, first time nakita ko sila nag-battle sila ni Suji, no? Championship sa Davao. Nasar, sa Nasar 8 ba? Ay, no, sir. Ito, kato. din si Janex, kauban na sila. Kauban na. One up rin ako dyan. Okay. Oh, si Janex kay ano siya bay? Lahi ba? Lagi
May Dili something ka. siya. Pag sa ko mong good, kumatan ako kasi nga nagilay bayla. Gilay siya ana. Murag basta dili sud gi-explain ba. Lisod explain kana din kinsa pa. Isa ba to? Murag basta tanan na dayon. Pwede na po ni Mingo ng pangalan ni KRWN. Kani sila katong kauban ako sa Manila. Right. Sila Jack. Jack, Si oo, Jack. ako. Ganan ka Jack gid Si kay nagi Bench. siya own Oh, shit nasa niya kauban ba. yung shit. Own shit murag alien dagan Si nakapaborito Bench, si siya sa Christian. Sila yung batch ito. ganan ko kay dagan na kaila kang Jack gapon sa Manila pag ganahan sila sa ilang Style. vibe bitaw siyang style murag CDO made. Oh, CDO. Yeah. Basta kana gid bay dagan gid We kayo. Dagan gid choy. cook! Let him cook! Dagan gid choy sa CDO busa na kana wash out na lang. So, Muna dagan mo. kay mga Dagan choy na mga stories nga ilang na-experience po. Experience. choy. Labi na tong mga tagagawas ng ilang mga comments sa mga taga Dari. Mindanao. Outside looking in. Kana nakaingon sila. Ma-amaze gid sila. Kawin. Wala. So, Mo to. Wala ka nihangaan si Wala kay Ay, ginawa. dili. Lainan ni mutas. I mean, this is important kay why I'm gonna clip this and then tag them. Yes, sir. Kinsa man sila? Sila. Muna na sila. Oh, same. Yes. Same. Tanan. Kung gitsa tong mga nakakita sa unang ni Bloom. Ni Boom. Oto sila. Tanan. Wala mong ko hate man pud sa uban. Karon. I have a question for you guys. How often do you guys to get bookings within the city? Bookings. Kasi Like, ikaw. like Kamo folks tabagan na. actually like i-book mo, permi, like isukayon mo. Sige kog travel. Okay. Karon. So that's your main gig, traveling. Gikan lang kog Davao, shout out sa Durian Hop. Yes. No. Tara Tips, merch Davao show. tips. Tudlo og hip hop. Right. So mo Grabe. ako recent. So akong next day sa Tacorong, akong next Biyahe na pud ka. Davao na pud ko balik. Oh God. So muna kayo sigla balik. I mean, Pero mo gina. he asked for this. Mo di ba? gina. Mo gina. Ay more ang evolution sa dancer kay to teach, no. Yeah. Pass down the Pero dili tanan Learnings. maayo mo sayo kabalo mo tudlo. Yes. Oh, yeah. Tinood na. Tinood yun. patience, gid, no. So nampoy dili kay maayo bay pero grabe mo tudlo. Kanang makaingon gid kag yati Oh, kay nga tao mo tudlo. Legit bay nagi na path sa dancer bay. Yeah. Kasi Kung klase. dili- Roles ano ka, role bay nga teacher ka sa pagganitong tulo basta tulo to bay na gikan sa imo zero to. Gikan to sa imo kay dancer ay teacher ka, student. Ang isa ambot na Pang competition. Okay, kung ano ba yun, idaghan na pud kay ko ganing na-experience nga mga nakasabay or nakatake kog nga gikan sa ibang bansa. Nakain ko basura bay. Nakain ko nga dili effective bilang ginatudlo. Right. The way sila mo tudlo para lang pod sa parehog level sa ila. Okay. So kung dili parehog level ang mga students niya bay, magtanga ang mga estudyante. Oh yeah, because you always have to be at the Dig it, levels son. of one. Yeah, I ko for folks who are watching right now. I'm not a dancer, but I am a teacher by profession. I studied. Yes. So yeah, man, there's so many ways to teach and present something, and importante gid ngang i-level ni mo imong self sa estudyante kay always like how are you able to relate and have context if you're just looking at them at the point of view sa adult or dapat dito gika white belt ya mo nga ba how would they learn Same. how would they learn from you. Ano, kamang sila po ka. Kahay na. So bookings everywhere. I'm talking about Cagayan de Oro City though. Anything special for kuan? So Sa sa pista na to. si Leo bay wala kay koy booking din eh. Why is that so? I don't know. Or nanay kuan existing lista nga mar go to nila or nga nanagid. Nanagay Batanon or karaan yapon. alos sa man good bay kung mangin kag CDO ang ecstatic yun. Okay, sila din. Static ano? din. Kay Sila pirmi na. syempre, sukad ba biya sa una? Yeah. Then deserve, How old is Ecstatic? pilan sila kayo? Since 1999. Magulang ko sa ugwan Then kabalo sila. 24. Then master, 24. maayig kay sila matudlo. Yeah. 24 Maayig years. sila matudlo. Then deserve gid kay nila. So mo lang naswertehan napud ko nga napud kay gig sa gawas. Yeah. I mean, this the thing when competition becomes mutual bitaw marg kasabot naman kita ana and then
you also have to look your opportunities elsewhere. Murag. Di ang put sa Cagayan ng kuan. No? Daghan ba ya? Tinood. So ang static no yung studio gani. Diya sa halak. Di ko kabalo sa street. Pero diya bitaw sa Likod sa Montessori. Montessori de Oro. Di sa ano, Kanang na hospital sa hospital. Medical? Medical Ay. ba na? Montessori de Oro. Katong social nga hospital. Mado Kilid sa Montessori. Oh, kilid. Basta Montessori. Sa Carmen sa Divisoria. Divisoria Sa- nga Montessori Dapit de sa Oro. Agpa bala. Dapit sa Agpa. Veles ra napit Oh. nga. Ay Sabal Oh, Hospital Ba't likod. tayo ito na radio station Dili dito? sa Abal. Katong isa pa. Sulod ra. Katong isa pa katong social nga hospital. Tama sa comment section mo sa kabalo Sa dia. ganito. Sayop na din. Wow, tayo sa. Okay, so dool sa Agfa. Oh, kana. Basta likod sa Montessori, guys. Wala Ug nila. di ay pwede ko Yeah, go for mag-plug it. diri na nami event karon August 6. Sana dance off. Katong Unbounded. Ay, okay, Oo. okay. Recital Nakita day na ni ako. sa Ecstatic tapos pagka ano dayon na day Unbounded like kanang fundraising event siya. Right. Tapos fundraising event para sa akong mga brothers and sisters na mula For sa UK. UK. Yes, Okay. sir. Tapos na mga dancers dagan manayaw na. Tapos tanaw mo nga na kay tunay murag mutapok na ang dancing sa CDO. Dagan Nice. dili mo magmahay sa inyong ticket. Busa sir. na ticket ani. How much is it? Ang ticket is katong normal lang kay 200. Yeah. Tapos naaday VIP? VIP 400 na makapili kag seat. Tapos Day sa i-held din ni sa Liceo Rodel sa Hall. Rodel Sahon. Alright. Tapos kato Nice kung mag venue. ano mo tickets kay sa page lang sa Ecstatic or sa pwede sa ako na ko'y tickets tabangan ko ninyo gurot Right. sa akong tickets. Yes, help the brother out. Yes, sir. DM din. Pagkuha na Yes, mong sir. tickets, guys, paspas kayo na mga Oh, legit Barato by na kayo ng 400. unbounded. Oh. Barato na na. Barato na kayo ng 400. Entertain na gid kay Oo. mga tao na. Dagan gyud mo Tapos makita Rodel na sa hall Choy. pa, Jud, ba? Or Rodel Choy, sa kayo. How hall. long Yes. will it Wala. 4 or 5 PM sir mag-start. taman Taman Mga 9? Siguro. mga dili pa ko sure. Pero feel now 2 hours something ana. That's enough. Oh, Di pa ba makontrol ang oras? Yeah. dili. Allowance So lang. see you sa August 6 sa You guys. So dili gyapon ko anagi gyapoy ganap ang Static. static or ang dance ang nga scene. scene diri. Yeah. Naiganap. Yeah, because I was like really caught sa imong giingon ba nga like you word for the youth like unsa bay ganap nila. Is it enough nga pwede ra sila magsayaw sa TikTok? Yel? Oh, bay, okay raman. Okay ra. Okay ra sa kaway. Okay Yeah. ra gid kayo sa ako. How do you feel like folks like not really like into the grind of dancing but blowing up as and then dub na sila as like dancers when they blow up on TikTok? Kana. Okay ra gid sa kuabay. Pero dapat gyapon nila murag disiplina ang gyapon nila ng self kung asa sila taman. Kay naman Right. gyud karon na mag-judge rin og competitions. Oh, okay. Kana, yeah. kana. Tas ni blow Kana up way ang mga through competitions. TikTok. Yeah, So, they get to have because sometimes by like these marketing events, like I mean events like they will use the leverage sa Para lang ana. the clout at mga tao. and then Gamiton they lang na ba? Put them here. Nabay na, nabay. Yeah, di ba? Murag, pero nagets pud na ako na pero nagets na ako bay na kumbaga wala lang gid ko mahimo. Okay. yeah. I mean, that's the murag sakit sa ay sa imong buot. Murag, I mean, for like itong mga nangaraan bang like, man, what does this individual ever achieved in his kuan? Like, he has, I've never seen him sa face-off, mga dance competition. Like, like, ano ni siya gikan? Mo gani. Oh my God, he's 1M subscriber sa YouTube. Mo gani. But, okay, do you know that also that content creation is a grind? Oo. Na, Yeah. kana. Oo. Tinod na. So for you guys dancers, like is it enough to get the respetaran na ninyo sila because they also grinded it out sa pag-edit ug sa pagsayaw, countless hours videos editing sa ilahang asa sila sayaw. Lisod nang Bro, kanila lugar kanila nga angle, they shot like probably like a whole year of content diri sila sayaw diri. ano ba para sa wa kay depende gina ba kay kanang bitaw kung ingana ang respect respect ko dadto sa lane niya Sa grind. o sa grind niya Yeah. kato nga lane sa grinding lane nimo tapos kato na dayon ang ginapakita din sa pag-share nimo sa community Mm-mm. sa imong culture sa content sa ana bitaw lay nga lane bitaw so Lahi dadto nga mo lane respect. nga grind nga lane respect na diya Alright. like na diya Lahi mo respect ba?
But when they cross over and become judges, Oh, muna diya. Diyan na Ano na magsunod. yan? Tapos example lang at maayga siya mo grind sa TikTok tapos may mo siyang judge tapos nga na bitaw murag wala ang respect diri nga lane nara diri sa iya. pero pag ato news event, iyada itong crowd tong mga Oh, nawa lagi. like pagtawag rin sa pangalan, Saba kayo. pagtawag rin sa pangalan, ilom lang dito. Hilom, hilom. Muna kay ano. Kato. Pero magets nimo. Wala, gana ginang paano. Kay Okay, sa okay ang fame ba ya dito? semi mura na gid sila mga celebrity. Oh, Celebrity. celebrity. So Ano. magets na Social yun na- media. Basta pag Hey, bash ka ba you guys are celebrities in your own right. Pero underground sa ta. inyong Underground craft. celebrities. Pero underground ta. Not anymore. I mean, like, I have so much respect for you guys. Dancing has never been my, digit ko na. That's why ma-admire yun ako mga dancers because, like, you are doing something that's impossible for me. Like, you know. And you are also inspiring, like the next generations to come. Like, Yes. you are under the microscope sa of this kanang nag-comment, viewers, like, you know, what you say, how you dance, or how you judge people. You'll always be kanang subject mo sa kuan ba kay nana mo sa atubangan diri. Unsa inyo ingon magmubalik gid sa inyo mga kay kamo na may ginalook up to sa mga tao bitaw in this lane or to one extent. Anything else you guys wanna leave diri nga podcast episode? Ikaw pa mo. Pero win yan, sige, Sawan. di ka tingog na. Sawan. Ay, new music ya, Win? Naabay. Sige. Nasa Spotify. Where can folks find? You can search by sa akong Spotify. It's called KRWN. Makita niyo ito ang mga songs. Pero dili kay tanan. Kay ang uban na sa YouTube. Pero lagi akong YouTube na delete. Pero magbuhat gyapon. Sakit sa yung buot nga Sakit, mawatan. ay. O kuan. Hinagoan ba gyapon, no? Grabe ito na account. Dugay na Have kayo. you guys experienced that? Nga or pang shutdown yung mga pages? Pati akong main account nga. Ang ako Facebook sa una. You deactivate? Ako, bago Facebook na ako. Na-deactivate niya po. Ano naman? Copyrights. Okay. Kapila ka na strike? Kapila na. Imuhang Ano, music or laan Ako yung ang music? Pero napayo siya ka na That's so mag-live. weird, Mark. Pwede mo yung ako ba tagiyan eh? Pero nasa iyo siya ka na mag-live ka. Di ba ito malikayan ba? Yeah. Mag-live ka muna. Madunggan ang background. Yeah, that na-strike. sucks. Naya ka ma-block na lang galit. May ito nawala ng account ba? I just 3, 4 recently- years. 4 months na nila ba? Karon bago na ang account. Daot ra nimo. Dapat rayapon. Ikaw? Kasi mo gina. Wala pa ba? Wala pa. Mo gina. I mean, I think everybody needs to experience it. Ayos sa ko. Ayos sa ko. Pero sure ko bagi magita. Wagi tatanan. I just recently got shadow ban. If there's ever a term shadow ban. Pero naka-community violations na ko sa TikTok kapila. So, ang ilang gihatag sa ako nga libre nga rich. Nga, say, kay mga abot ng 50 mil, 100K wa. Wala we. Gi-strip down gid nila akong power without. Kala. Be humble. Anak gid ba? Bagay, Nani bagay. ko nila. Shit. But, and again, like, I always reminded myself, like, may ni siya nga struggle nga grind nga gibutang ka sa gi-humble without ka din. You know, Challenge ba? gusto ganun makakaan eh. Di ba? Challenge ba? Challenges. Is that a parallel po sa dancing? Oh bay. Kana bitong example kana bitong mag-battle tapos wala ka nakuha sa Sa top 16 diretso ay top 32 or top 16 patay mahambol gyud ka diretso kailangan ko mo grind pag But dugay na na po. Dagan naman na. dagan ba Every time gina. Gana na nila. Ikaw kakay gana gyapon ka? Ansa nga. Ay dili naman kamo. siya di Di naman kamo enter Ay, mo kung ba'y nga. kaloy, sige no, wala pa sad ko nakabattle nga, wala ko nakuha Okay, sa preselection. Mura po na akong... Have you ever? Wala. Wala pa. Salamat din ko. Na Pero if napakatry. how would you feel if maka-experience kay gano? Gosh. Bay, Cute no? Sa mo taglain lugar. alarm na gid ko. Ibiyahe pa ka diya, So, mapay ano nakuha. ba yung morning pod nang isa ka reason nga nabitaw? Dili kay ko ga kuan sa social media. Karon na pod ko nagtry nag mga shoot, mga maganing videos akong self kay mo nang Expose. ginalikayan bay. Ah, Na mas mahadlok pa ko na mubanga kaysa sa wala ko views. right. Kay mo ginang real So deal ba kuan yun? ka kanang you carefully pick your spots. Kay mo nang reality mas lain kay kani makadungog bitaw kani sa event kanay mo nang wala na bay nawala na imong sayaw. Mm. kinabay Uy, murag What if the day will come? dawat na ko siguro kung 40s na ko or So you're still prime years pagyapon. Prime. feel na ko di pa na ko prime bay. Yeah, that's right. That's right. In the Feel making na ko siya. di pa na ko prime. Gapadulong na. Papa na prime din. Daga na Ano na, diya? daga na wisdom. Feel na ko wala ko prime. Feel na ko dili pa gina ko prime. Hopefully when it doesn't come, but if the day comes, I'm very curious how you will react to that.
But anyway, I don't wish that on anyone. But friends, I really appreciate you guys coming here. Is there anything else you want to plug Pila ka, aside boss? sa atong kuha ninyo? Inyong Plug ninyo sa Oh, inyong boss, event? okay na ko adto. Anything from One Up? ano lang, kato lang. Tabangi. Taga ay na GCash na kapin na GCash ni Kerwin, One please. lang, ganang support lang guys na may apilan karong January next year. Anta, naalam mo dia, mapabilin. Magtabang sa mo, gahatag og kalayo. Sa Singapore. Yes, Singapore. Right. Next year. And you guys will be paying from your pockets for Yes, the icon. own pockets. Yeah. Amo gid ng craft own gid from scratch. So yeah. That's it. All it. Thanks. Ikaw, Yel. So ako day may tabo nga battle na ako moabotay When? siguro katong hapit naman to na spill ganina. Oh, sorry. Okay. Sorry. Makita rin ninyo na sa Facebook ba, sa Instagram, makita ninyo big event siya. Then proud kay ko Right. ba kay sa Kadagan dancer sa Mindanao. Og Yeah. dili sa kanang CDO kay isa gyud ko sa napili og ang Yeah. og ang Yes, kuan sir. mismo mo ini kanang pili ang katong toro. Toro. Okay. Ang mga staffs gyud mismo atong toro ang napili. So makita ninyo Toro. siya September Toro. 2. So represent na ko ang CDO na og napukoy battle na mabutay sa laing bansa. This year gyapon. Then wala pa toy labot tong sa mo kaning sa One Up. So makita na gyud ninyo na mo battle sa ibang bansa. Tapos Yes. katong mga Let's go. haters nga nagulat diya nga mo battle ko sa gawas. Get ready. Maabot na gyud. Ready. Maabot na gyud. Og Abang-abang. og kuan pod nagplano mi ni Kerwin nga maghimo mi kaning album nga beats lang, beats. For dancing. Yes. Oh for man, I can't dancing. wait. So Boom baps. Aman ta makasample na. sa SoundCloud na naman SoundCloud. siya i-upload. So pagulat-ulat lang mo kay para natay ko galing yung music gid mga Take time gina siya. mga Bisaya. Tapos mamigay pa Album. mig merch. There you go. So mo lang to bay. Salamat sa tanan. Okay, before we cap off the show, the name of the show podcast is Huge Upside. So I'm gonna ask every one of you, what is your definition when you hear it? So unsay pasabot si mo? Can start off with Kurt. Go Ikaw na lang, Win. Go na una pa. What is your Imo lang, views personal outside? lang ni mga meaning. There's no wrong or right, no? Wala. Kaya said. Mako bay kung makatungog ko huge upside kung sa imong big reflection sa life. Mao akong take. Lovely. Kuan. Pressure ko ba? Sige pero legit, huge upside. Masyag, kay tungod, yan na ako. Huge dako upside. Dili, legit, ang ako kay Dako nga up. dako nga up and side sa mong buwangan eh. Gusto ko ay padulong mananaw. Kuan lang. Ako lang is kung unsa ko karon sa ano ba? Mahilak na dito. Kung unsa ko Go with the flow. kung unsa akong craft. Yeah. Mas more pa nga ako yung buhaton. Damn. Share knowledge. Ikaw na lang Kurt. Kablandi ko. Make up your mind. Kablandi sa ko. Ang huge upside meaning para sa ko kay kana bitong unsa ang pinakadako nimo na Nga upside. pero tinuod ni kana bitong Kapila na kanang tinuod. lisod gi explain big ako kay dili ko maayo sa words Simple lang, na simple lang. Una nga magawa si mo na una. huge upside dako nga ano sa imong kanabuhi like kana bitong lisod gi Assignment? dili Sa man. dako nga Dako nga pagbago. Oo, dili dako o kana bitong shit para other words sa murag mo kana wait lang na so utok kana bitong magpabago sa imong life dako nga Turn around. Twist. turn around kana na ray Turn around or twist. Pili lang ka. Biggest turn around. Turn around. Pili lang ka to sa o twist. pili ko, mo turn sa around. dagan nga istorya mo na tong meaning din. Thank you, everyone. Yeah. Salamat kayo. I'm really humbled meeting you and talking to. Wala ko kabalo. Kanina man dahil sila di ay. And I didn't know nga. Kung din nung nagpasabog itong mga carrying ako. Ano. So guys, kung nakita mo ani bay pagbuhat mo ato din tag din ang One Up CDO. Oh yeah, Yes, for sure. Yeah. For sure. Yeah. All right, 6M. everyone. I guess everybody said their piece.
And abangan ninyo guys, these characters will be in your feed. Mailhan nimo ilang career sa inyong cellphone. Basta comment na ka ng linya sa CGY players ba? Lalaki bundoks ba? Mailhan nyo ang ilang career sa inyong cellphone. Gikan sila sa places that you can't go. Bars. Bars sa CGY players. Anyway, bye everybody. Bye. Thank you for Thank tuning you for in. staying with us, guys. Bye. It's an honor. Kuha na ni Thank you. backstage na ni siya. Pwede naman Backstage na magkuhan. Oh. So since nawala pag-comment mo sa inyong Comment. huge upside diya sa ubos. mo mag-shoutout. Oh, sige. Wah! Wala tong signal. Ako ba shoutout sa Mag-shoutout me. Wala tong wifi. Shoutout sa Ecstatic. Sino wala? Wi-Fi daw. Naramang good. Galiok pa ganun. Shoutout Dili, sa man. Ecstatic. Shoutout sa The Concept. Shoutout sa Shoutout ONE UP sa akong CDO. family. Shoutout sa akong friends. Shoutout. Babe, basa na tabi. Padula lang tadi, abi. Nagani kayo. Kagumta daw. Dadagan kay comment pa eh. Bugat kayong mic pero bira. Shoutout. Sa mga to shoutout re. Sup mga lods, bro, KRWN Oriel. Kung wa mo. Shoutout sa tanan by peace and love for everybody. Uy, shoutout kang Kuya Kirk. Kuya Kirk. Sana ko, siya, shoutout great kuya. content. Sending lang may positive Hi, vibes. Kuya So, Kirk. pwede nyo ma-reflect sa inyong life. Salamat kasi yung paglantaw. Unta nakahelp. Kaano ang eh. mga- Kay Feto, nag-concept Feto. Shoutout topic. tayo. Oh, shoutout daw kay Xavi from Xavi. Anak ni Oriel. Shoutout Kuya Kirk. Miss you Kuya Kirk. See you soon. Kisa to go. Second floor, diba? Shoutout sa tanan. Sino yun? Sino yun go? Yeah. Oh, Shoutout kay Jolong. Kinakasga Jolong. na nasa Dubai. Dubanian. Shoutout kay Dale, kay Jack. Shoutout sa mga tao nga ay kay Burnok. Yes, kay Bornok. Kay Bornok. Shoutout de. Dili ko snab. Ay, siglam lama niya. Kahit mo sa kahit mo diya tanan. Sweet bangin de. Oh, street banging day. Basta magawas ako diya. Shoutout sa mga friends, sa mga family, guys. Thank you guys sa inyo, guys. Thank you all. Bye-bye. Shoutout Jack. Thank you. Adventure, shoutout. Ganina, nasila ganina. Love you guys. We're out. It's a wrap, guys. Goodbye. Appreciate you take the time. What would you like to hear more of? Catch us soon here at Huge Upside.